Ikaw recording. nag-laptop na niya. Uy, left to right. I right to left. Bruh, start recording. Okay, nag-record ako guys. Yes, hello. Good evening, Oh, daga na. guys. Sige na, dili na po ka mag, dili na po ka mag, sige, mag-type-type do ka, dili. Dili na po na. Yung mag-type na po ka diya. Dili. Yes. Sige, giuto-uto lang dyan ko ani sa kong magulang. Babo mo ni siya. Uy. Asa to be? Asa na ang documents? Dili na ako Malipot na siya unya, guys. Malipot na siya unya, kay left to right na yung laptop, nasa right, and then ang main laptop, nasa left. Oh, Yun ako. malipong na dyan na siya. Dili man ganin ako madunggan na ako ang ako ang self, ako ang sound daw be. Mag-test daw ta sa atong soundboard kung na-install bagyod na ako. Okay, that's good. Very good. And then hello, si Mamira. Hala, Blank. Mera Blank, hello ma'am. Hello, ay ma'am baka. Oh. Basig makakasabantaan Babae na kay Mira man, kay kung Miro. Lalaki ng Miro. Pinahackers. Ingon ni Terbla, pinahackers na ko yung tirada. Grabe jud kaayo ni akong struggle diri karon. Oh, nagduha mig laptop kay para dili na mausab ang crash and burn last Okay. episode. Guys, namatay gid akong laptop guys. Di gini kaya Oo. guys. So, Dili man ni namo laptop, girintahan na namo ni kanin karon para ma-improve ang performance sa among stream. yes, salamat kay Darling sa pag-take care sa atong setup ug sa atong kape ug sa atong documents document kudigo sa atong Nya nakoy realization karong adlaw, ginabadlong ko sa akong bana kay daghan do ko mag-asukal sa akong kape. oh Duha ka teaspoon of sugar siya daghanan nimo asukar maoy. mm. Pero karon nagtimpla si Kringkay og kape sa mong balay. Upat iya ka teaspoon, guys. Upat iyang teaspoon sa kape. Grabe pud oy nya. Ginabadlong ko daghan do kayo kog ano. Guys, ani ni siya guys na kuan di ay na nakalitan ko kay ngano kanang tamis ra gid ay kaayo. Kay alangan dili man ko anad sa ilahang scoop kay ang scoop mangud sa balay gamay. So upat nya dako man day iyang spoon diri nya giupat gihapon ako. Bisag Mm. dako na ang scoop na Mm. tamisa di ay ani oh. Kaulawan ako sa kumbana ani guys. Gusto niya og demure dili. Gusto din nag-demure na asawa? Dili nailhan ko niya na ingon ani gaya iya ra na siyang no. Sige, magsugod na tag record kay nabi tay meeting unya. Ay una atay meeting. So dapat magsugod na mig-record karon kay pares last time 2 hours na nag-stream Kring. Hala dapat dili nga nakataas kay basi ma-board man na ang ato ang mga Wala listeners. ko ilabot sa ila. Nag-stream ko para sa akong sarili. Kita re malingaw niya ato mga listeners ani. Dili ba nalingaw man gud tag suryahan nay. Mao gani po. Pwede man sila mohawa kung di sila ganahan maminaw. Nya Ay, balik dili man. balik na pud paminaw. Ayaw Ano ba? ayaw maghawa. Salamat usab kang Ma'am Mera ug kay Sir Terence. Salamat sa pagpaminaw. Unya pag Nya Kan. Magsugod na tabi kay magnabi tay meeting. Higa nga, uy, ang aircon mahinay kayo ano man na. ala ka uy guys, dili pod kakaya ang ilang aircon. Grabe jud kaayo dapat duha Init. ka buok. Hala, uy, paliti ko. Isa ra ako ma-afford. Sige na, pagdali na diha. Sige na. Sa dili pa di. Dili, uy, mag-your listening pa man ka. Tubig guys. Ay ko ka to. You're listening to Dili ni Advice. Usab ba kay Nakalimot akong tasa, usab. Nakalimot ko. Ay, ana, di ka ano, uy, left and right yung view, guys. Dito Asa na to? siya, oh. Uy, ang akong intro ba kanang kuan ninyo ba kung corny ra ba kaayo? Sige na ako'y bagong intro. Corny man jud ka pero mi og ako. Ay, uy. Sagdi lang gud ako. Sige. Dapat dawaton nila nga corny jud ta. Sige, fine, whatever. Sige, 3, 2, 1. You're listening to Dili ni Advice. Ay, katawa ba mo? Sa comment ni Terence Blanc, ano siya, si Darling ba napak kay sariling soundboard para di na kailangan madugo. Mo gani dapat na kay sarili ni mong soundboard. Ako man ay Dili ko. Dili, oy. Ambot lang kung di mo siya ganahan nga mag-apil-apil ko sa iya.
Ako lang, okay. Dili siya ganahan si Kring kay hilabtan ang iyang trabaho. Dili siya ganahan ana. So magdiri lang ko, I'm just the producer of the content. Sige, paghilom na to. 3, 2, 1. You're listening to Dili Ni Advice, where Bisaya voices talk about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako? You can call me darling. Masking dili ta, uyab. Hello, hello, hello. Kusobra ba ni? Kusobra? Feeling lagi na ko kusobra. Bahala sila, di mo Masakit inyo ang dalunggan? Okay ra inyong Dili dalunggan? kung masakit ilang dalunggan, magpa-check up lang. Magpa-check up lang sa dili lang sa tamong reklamo. Kay new setup, so new laptop, new everything si Oh, Kay. new So pasayloon sa everything. ninyo siya magpa-check up sa mo. Naratol ko, day. Ay, natakdan ako ni Cinco. Ay, kinsa to siya? Si Cindy Cinco. Si Cindy Cinco. Oh. Day! Naratol ko, day. Kaganina, day. Kay bago man niya ang tanan, diri pa na ako gi-set up, day. Nya, usa pa tong orasan nga nangamot mo diri, day. Mao to. Mm. Mag-shoutout kay Yayu. Ay! Oh. Perminti lagi siya mag-donate. Salamat Hala ka, po kaayo. hala ka, salamat kayayo. Salamat kay Yayu. Hala, wala sa gusto ko. Nag-crack ka sa soundboard. Salamat kayayo. Isa pa. Salamat kayayo. Amazing, no? So proud of Oo. you. Tapos kuan pod, natay mga comment na atong i-feature karon from Rina Blank, ana siya. This is in response to the last episode ato magong topic. Isa sa topic kay kanang unsa inyong mga dili ganahan na mga ginabuhat sa mga tao during gatherings, concert or parties. Ay, oo. Ang iyang comment kay kanang wala pa daw nagsugod og kaon, nya nagbalot na. Hala, kinsa man na, ibitag daw, bi. Wala niya gitag. Wala niya gitag. Ay, hala, Kung dapat. isog jud ka rin na itag daw. Dili, ubutan man na si Rina Blank. Ay, ubutan na siya, uy. Ubutan na siya. Kabalo jud kung buutan na siya. Kay nga no, ni donate man gud na siya. Salamat kaayo, Rina Blank. salamat. Wala pa mi kalimot. Tapos si Koy Blank. Ana siya nga, basing gusto mo, kay in response ni Simon post ka ganina. Oo. Ana ka nga, wala mi topic, pisti man ni uy. Ana ka. So niingon siya, ang comment niya kay, basing gusto mo mag-topic og mga weird og interesting na mga local food or product, sama ani. Unsa di ay na ihang gi-post? Word chocolate. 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 Kablo ka ng meme sa SpongeBob. Chocolate. Hantod karon kay na stuck pa ko sa Dexter na mga meme. Yan naman. Dexter's Laboratory di ay. Ay, unsa di ay? Wala na ko sa SpongeBob kay sa kuan naman Sa newer sa kaniadto pa ka. sa kaniadto pa jud ko Dexter's Laboratory na omelette du fromage. Oo. Ana. Meme gyud po na hantod karon. Hantod karon. Sikat gyapon na. Kit-an jud ako ng episode gyud sa Dexter's Laboratory. Okay, go. Go. Natay mga comments sa Spotify. Nitanong po ko sa right na ko. Alo ka, amazing. So, ibig sabihin, kitang duwa ang nailang and right. Nitanong mo ko nito. Sige, dili kumutan bisa mukha ni mo malipong pug ana. Unya nasunod na ning kanang kuan. Unsa man ni ang mga local food? Tanawan nato kung maka-learn na mi mag-vlog, kanang video vlog. Ay kanang magmukbang tag chocolate. Alam mo, matay ta anas diabetes. Dili di man na instant pat yun ka sa diabetes. Pila pa man na ka years so pwede raman. Bolo kadra. O basin. I-consider naman na koy ang imuhang suggestion. Actually nag-suggest na si Rina pod og topic before ato jud tong gibuhat katong Jude katong si Miss Mayam. Si Miss Mayam. Si Miss Mayam Jude Bacalso. Suggest ra pod to. Nya si Koy ato ni i-consider pohon. Sige ka na magkuanta unsa ni
mag-topic og mga weird and interesting local food. So gusto nimo magmukbang mi or maglakaw mi mag-vlog kanang nay camera while walking. Guys, mag-try day mi og kuan mga Okay, ana. ang kuan siguro kanang mag-research sa daan og mga weird local foods tapos palito nato niya dili ta magmukbang, dili ta Di mag-vlog ko sa ganahan gawas. magmukbang. Di man po. Dili man mukbang, tilaw-tilaw raman. Sige, demure, Oh, demure. demure Very lang. demure, very Oh, cutesy. mindful. Sige, consider naman ako, okay? Mm. Natay comment sa Spotify, ana si Nathaniel Blanc. Niya, ang kaningang comment niya no kay from ano pa, from a very very old episode. Ah, Ano eh? in response to libakon nato, ay sorry, in response to pataka ra mog invest sa inyong kwarta nga episode. Ay, mao ba? Ano siya, speaking of Tupperware, bye-bye na ang Tupperware tungod yun is mga Pinoy na mogamit og ice cream containers. Ay, hala, no, na-bankrupt na ang Tupperware. Kaluoy pod. Kay nga no. Kaluoy pod. Kay libre man gud ang ice cream na container. Gihimo naman. Mao atong Bitaw no, container jud. ngano mo palit Mm. ka og Tupperware kung Mm. libre nimo makuha ang plastic container sa ice cream. Mupalit na lang kag ice cream, libre Oh. pa kag ice cream. Ang Oh. imong tuyo ang plastic container. Pero nalibre kag ice cream. Mao gani no. So, uy, wala Bonus na lang ang ice cream. bonus yun ang ice cream. Actually, ang imo jung tuyo ang Tupperware. Oo. Ang container. Ang Dili ang container. Tupperware. Tupperware nang tawag ana. Tupperware na ang tawag ana. Dili Okay. na container. Tupperware jud ang tawag ana. Original na jud na siya nga word. So sorry kayo Tupperware. Napag-iwanan og panahon kay balo ka kanang di ba gwapo man gyud kuno na sila og produkto no. Kanang Naman dyan na silang produkto. Mas hantod karon. Ma-appreciate yun ako ilang mga products. Pero siguro ang design wise wala sila nag-evolve. Siguro, yes. And another factor siguro mura lagi tag business analyst. Oy, Tupperware paminaw mo. Tupperware paminaw mo. Another factor siguro kay wala po sila nag-innovate. Murag wala sila like you said, nag-evolve in terms of marketing or sales. Like, everyone's online. So, dapat, murag Avon, di ba nag-close? Mao ba? They cannot compete with a lot of beauty products online. Ay, hala, no. Dapat nag-ano po sila, nag-campaign po sila, like, nanulod sila Lazada, Shopee, and everywhere. They have to be seen everywhere, like, visibility. Yung ana. I don't know. I don't know. Wala ko kabalo ano na bankrupt ang Tupperware or Avon. It's just the times today na nag-evolve. Nag-evolve Si sila. Nokia good, di ba? Kinakusgan tong una. Unya, namatay. Medyo naka-read ko ang Nokia manggod. They refuse to innovate to Android. They want to retain the Java OS, the Nokia OS. They want to keep using it even though naglabas na ang mga Android phones ato nga time. Early stages pa sa Android ba? So nag-refuse jud sila hantod nga gikaon na sila sa sistema. Wala jud sila kaapas. Nagpaspas kayo, 'di ba? Like we said in one of the past episodes, paspas kayo mag-release og update ang Android. Release hantod nga himong beta tester ang mga tao. Mo na siyang nahitabo. Oo. Unya kanang karon pa sila nag-release og Android phones na wala na, huli na ang tanan. Pero napa man sila kring Android na sila actually, pero nabiyaan sila. Nabiyaan sila. Oo, kaluoy po sa Nokia. Kaluoy sa Nokia, luoy man na sila. Oo. And another comment in Spotify from Terblank. Hello. Ano siya? In response to the past episode, nagstorya ta about Ozempic, the drug that a prescription drug to clarify that is being abused by celebrities to lain na sa akong kastorya ay sige tubang dito. Sige. Yan na lang ako laptop. Ang stream man gud akong ginatanaw diri na lang ko mo tanaw. Ang kastorya guys, wala nang atubang sa ako either ba kog ba or di na siya ganahan siya ako. Ano day pasaylo ko, girl. Dili na ako magpasaylo. Dili na jud. And yun, so man ako ni Unya. Unsa to imong giingon about sa comment it AirPods? Sige na biya. Ana si ChairPods kay
Ay, nahug ako. Ay, nahug. Ay, nahugi Monitor. ang money tumor. Okay. Asa naman ko, eh? Okay. Quote, bitaw, daghan og influencers diri sa US ang nag-promote sa body positivity for a time. Mm. Pero kalitra nahilom inigsulod sa Ozempic ug Wegovy. Sa eksena, because there was suddenly an easier solution. No judgment, we all have our inconsistencies. Pero makaguol ra nga wala nagkahigayon nga mausob og gusto ang mainstream perspective bahin sa body image. Oo, bitaw. Mm. Natabunan na sila. Natabunan ng mga body positivity. Bis okay ra tato ang curvy na ibilbil or dagkog bagtak dagko og bukton, dili na lang. Goodbye na lang. Ala kaluoy man anak nila. Dili na lang sila. Mm. Tapos once again guys, we will have a guest soon. Si kinsa man na? Si Carol Sandra Smith. Oh. My friend that is now living in the UK, she used to live in Davao City, Philippines. So Born and Bisayang raised dako. ba siya dire? Ha? Born and raised ba siya? No, not born and raised. Dito gid siya nagdako until siya na magstorya bi. Ay, oh, bitaw. Ay, ayaw sa. Oh, Pero to answer your question, dito siya gipanganak sa Kuan, sa UK. Then pagka 8 years old niya, nibalin siya Davao and from that point on, Oh. diha na siya. And then ibalik na po siya UK. Tama ba? So ano daw niya ang i-compare daw niya ang mga lagay. Ay. Mo na yan ngayon. Dili ako na to guys. Ambot lang pud niya bas hindi ay wata kabalo kay wa medyo mi nagsabot unsa ang i-discuss. Okay? Tapos Hoy na ako ingon nagtan-aw si Jonah Black. ay gusto ko na to. Mo click ba yung unta ko gisugo ko niya dili na lang ko. Mo ba play mo din. Pasayloan ninyo guys. Pasaylo ako ninyo guys. Oh, 'di ba? Salamat Jonah Blank. Ipakusog sa speaker ang amuang podcast. Kanang ang level sa volume is pang video ke. Oh, bitaw kayo nagka-karaoke ba ya ka dira? Tapos Oo. ano? Oh, hello, watching from P Village. Kasosyal ba ninyo? Unsa nga P? Pinachanay Village. Lain kag batang sa. Hala, hinay daw ang ato anti. Hinay atong tingog pag comment og usab. Hoy, comment Jonah ang Blank, usab. comment og usab. Ana silo hinay do ang tingog. Ngano man? Basig compared sa ano sa intro. Kay kusog kayo ang intro kaganina lagi. Pag comment mo usab ha na malagot ko. Ayaw kalagot. Pero okay man na ato ang tingog diri sa leveler. Di lang ko kadungog pero okay atong tingog sa leveler. Okay. Unya pag human. Wala na, mag-uluhan na ta. Oh, sige. Okay. Anda mo scroll down na buga. Kadali lang. Hay, agree hinay daw pakusga tong mic B. Unsa man na ang pakusgan? Dito. Gain. Mo ato ko sa game. Gain. Kusog ang soundboard. Basi, hello? Hello. Awa karon pa mag soundboard kay na Ito sa ano, filters. sa voice meter kring. Ito ra gain. Kani mo ganina hello. Test. Sige daw. Chester Blank pakikuan daw. Oh, gipakusgan ako nag 10 decibels minus 10 decibels. Ang unsa man jud ang kusog ang soundboard. Unsa man jud ang kusog ang hasa. Ha? Among voice hinay. Pero kung karon habang nagastorya Naga-discuss mi. lang mi ba ikaw mo si Chester Blank ba makasapot lagi ni siya ay. Chester Blank og Jonah Blank mag-comment mo usab. Ay na lang magtan-aw eh. Sa tinuod lang pag comment mo usab. Di usab dara. Okay, great. Arang. Thank you, Chester. Kuya, natay ka ng kuan ka ng remote tech. Hello, thank you sa ato ang remote sound engineer. Oh, sige. Okay. Ano nga man imong uluhan taas kayo kung i-scroll. I don't care. Oh, sige daw, B. Sige. So, ako na? Let me have a sip of some water. Hala, akong kape nabugnaw na. Ako, sige na ako, magkuhan ako ha. Yes. Sa uluhan, sa atong nagdilaab nga mga balita. Content creators sa US
willing i-risk ilang kinabuhi in the middle of the hurricanes para sa views. Drunk driver nga influencer nisulod sa one-way street nasikop gip sanginlan ang waves. M2M mag-concert sa Pilipinas karong 2025. Og Liam Payne usa ka One Direction band member ni Panaw. text. How do text? You guys, ayaw sabi. Di ko masayaw basig ikaulo ko sa akong bana. Okay, ganahan kay ko ato. It's Alam a mo- perfect uluhan. Muragi text. Hala ka, uy. Okay. Uy, ayaw sa baka dali lang. Nga naman. Una ko nato ni si Mr. Si Mr. Liam Payne ang namatay. Yes. Ano eh? Kay wa ba ako kailaan ni sa ilang mga sige One na. Directioners. Wa man po kaila ato lang ang uluhan. Ang first uluhan kay ang content creators sa US, some of them willing i-risk ilang kinabuhi in the middle of the hurricanes para sa views. Hala, tinuod ka. Ayaw ko na. Tagnaon ako. Mugawa sila sa hurricane para mag-TikTok. In the middle of the hurricane. Something like that. Something like that. Magbasa ko from BBC. BBC nga news ha. Kamu ha, mga daot ba kay utok ni mga Pinoy. Ano man? BBC. Okay, quote. While millions of people in Florida fled Hurricane Milton, Mike Smalls Jr., mo nang pangalan sa TikTok influencer. Hello guys, kids. Kids, keep it down. Thank you. Unya pa man. Mike Smalls Jr. ventured into the violent winds in Tampa, Florida, holding a blow-up mattress, an umbrella, and a pack of ramen noodles. He went outside Wednesday evening as the storm pounded the U.S. state and live-streamed on the platform Kick. He told his online audience if he reached 10,000 views, he would launch himself and his mattress into the water. Once he hit the threshold, he took the plunge. What? Then he got worried. The wind started picking up and I don't know how to swim. Bruh. So I had to grab onto the tree. So, mo na siya. Di na ko basahon tanan guys, kaya taas manggod, pero katawanan lagi to. Bruh. Ano na siya? Kani mga kabataan manggod karon. No? Mura tagtigulang ba? Kani mga Ito tra siguro mo ato eh. Mo ba? Oh, di mo siya kuan. He's a black man. So 30 dili na to mabalaan kung old ba siya or young because black don't crack. gani no. Unya pagkaman kisa man na siya. Wala lang, live stream lang jud siya sa Kick. Kick is a live streaming platform like Twitch probably. Murag ana. Unya ang kining bataan para sa views, para sa content, iyang gi-endanger iyang sariling life. Dagan na suko. Daghan na suko. Okay, what if daw maunsa siya so madamay na po ang mga rescuers, ang mga firefighters. No. Kay i-rescue naman po siya. Kay Ano pa kaya ang gingon sa video? unsa man? Don't save me! Don't save me! Sige. Sige. Ana siya sa kuan sa interviewer. Hala ipadayon na. Ang imuhang kalaki dira. Napay isa. Unsa man? Si Lieutenant Dan. I'm gonna read something from NBC. Quote, a Tampa resident. Ay, ikaw na lang, Bi. Ikaw, basa, Bi. Asa mo ko diri ko kay makuha ko sa iyang mic, guys. Diri ko. Sumuka, ano yun? Dapat mo ang laptop. Dapat na lang na diritanan. Diri. Sige. Sige lang, diri lang kay makuha man ko sa imong microphone. Dili man kailangan magtaang laptop ang itapan. Wala na may lugar. Sige, uy. Asa man ani mo ibutang dara? Wala may lugar. Basa niya, dugaya na niya. Sige, from NBC. This ain't BBC, this is NBC. A Tampa resident, best known as Lieutenant Dan,
became a national news story and an internet meme when he refused to evacuate his sailboat despite pleas from both local officials and social media followers. In a matter of days, Joseph Malinowski, 54, not only attracted millions of viewers but received almost $50,000 through a GoFundMe campaign and a $100,000 offer from controversial streamer Aiden Ross for a new boat and an offer for a streaming sponsorship deal with Kick. So ano ni siya, di ba si Lieutenant Dan is a Forrest Gump character? So naa di ay influencer ng Lieutenant Dan pod. Nag-wannabe ra siguro na. Wannabe. Mo ba? Well, I don't know this person. Pero tigulang na siya, 54. So dili lang di ay kabataan ang murag buang karon para mag-stream. Guys, tanawa mong kastorya siya nagatapang. Guys, saan man ako ni guys, saan diri ako ang codex. No! Don't look at my... Lain ka tan diri na. Guys. Ang saan man na Dili, dito na siya. Oo, dili. Dito. kaoy. Oh, di ka. Oh? Yung kaya ako soundboard. Sige na lang, be. O, unsay. Butang dili. Oh, ay, dili. Ay, dili mo layo ko. Nyamuana ko. Ay, padool na po ni siya. Ay, parang ang soundboard. Bruh. O, ingon si Carol Blank, willing pa mo for the views. Musulong og baha. Dili ko. Kay balo ka no, sa tinuod lang. Kung Isa siguro, sa sabang motor. Sige go. guys, milyon-milyon mangguna ang ilahang mga makuha ana. I mean, mga thousands of dollars, hundreds of thousands of dollars. Feeling ako maka-addict yun ang kwarta, guys. Kung naa siguro ko'y hundreds of thousands of dollars, no, ambot lang unsa akong buhaton. Mo stream siguro ko sa baha. Wao ka balo. Dili lang ko musulti og patapos. My morality has been questioned by Darling. The way she's looking at me right now. Do you see the way she's looking at me right now? Di ko alam man na kanang pwede man ta na buhaton ang tanan for the views. Pwede na siya. Kaya ngano ikaw ra man gyapon ang makuan. So kumbaga si Mike Smalls Jr. nakatong nagbutang og air mattress kanang kung paburot na mga bed paburot. Siya man ang nilusong sa baha. Siya man ang nilusong. Kung malumos siya niya ingon siya I can't swim. Yahan na ng Merisi guys. Sagdi na lang na siya. Ningon na po siya ganina nga. Ay sa video na akong nakita ganina sa interview. Ano siya na don't save me. Na naman siya giingon na don't save me. So okay ra. Okay ra na siya. Sa pasagdi lang na siya. Mao lamang ginatong motto sa life. Pasagdan na tong mga tao. So kung gusto siya magsulong sa baha, sagdi ra na siya. Sulong sa hurricane, sagdi ra na siya. Basta kay dili lang siya makasakit og taon sa ba. Basta di lang siya mangdamay po. Nagda siya Di siya gibit-bit ng mga magdamay. ubang tao sa iyang air mattress. Basta kung siya lang, naman siya consensual ba tawag na? Maybe. Na siya consent sa iyang sarili. Nga, if ever malumos ko, I know what I'm doing. I know what I'm getting into. Sagdi ra na siya. Sige. Mo naman gyud aron ang usuron. Mura ra nagkanang same ra ni siya og unsa tawag anak rin kanang same ra ni siya og logic sa mga PORN stars. They're doing it for money, right? They're doing it for views. Wala man siya nakasakit og laing tao. Ang PORN stars. Pero kung maunsa siya, ihara na lang na. Tama ba ko? Kana ingana na lang gyud. Di na lang kita maglabot-labot sa ubang tao basta kay wala sila nakasakit, wala sila nang damay og ubang tao. Their life is their life. Is their choice. Unya kumusulti ang mga tao nga kanang kining si Mike Wazowski ba kinsa ni siya? Unsa man si Lieutenant Dan? Dili Si Mike Smalls Jr. silang duha. Makaingon man na ang mga parents na hala basig sundugon mo sa ako ang anak. Nay angle na yung anak. Nay angle na yung anak. Now, what if sundugon mo sa mga bata? Unya tubagon man ka ni Cardi B nga dili man ako ang nagatiman sa inyong anak. Tama po. Dapat namang tanan ang ginatanong sa inyong anak dapat na ay guided by parents, parental guidance. Oo. So nganong kana po ang ginatanaw nga content sa inyong anak? Makasyon na po imong parent
acting style. Bitaw. Oh. So, unsa pa man nga anggol? Pasagdan na lang lagi nato. Bitaw. Tanang angle, ang angle, unsa mga angle? Unsa pa? Wala na ko'y maisip na anggol. What if na-adjay ka ng rescuer nga di mahimutang kung di siya ma-save ka na lumos na si Mike Moss Jr. Ay, okay naman na sila off, di ba nga kanang dapat i-save nila kung kinsa ilhang kailangan i-save. Oh, nya pag dili i-save kay mabash naman pud tong mga rescuer nga wa ninyo gi-save si Mike Moss Jr. Ay, Maski si Mike Moss Jr. ang ningon na ayaw ko i-save pero dili siya i-save kay dingnan na niya daan ang mga rescuer pero ang mga rescuer kina sila oath ilang i-save si Mike Moss Jr. Wala pa, pirmahon nila og papel gani na consent. Waiver. Waiver. Death waiver. In the middle of the baha. Pasay na waiver. Dali nga, nisugot ka nga dili ka na mo i-save. Ana siguro na no. Oh. Dili bet ordinaryo lang nga baha. Hurricane man to. Devastated. Hundreds died. Hundreds died. Devastated hundreds and thousands of families. Oh. Mao lang gina. Di kita madaog ani. This is society. Wala man tay mahimo jud. Wala tay mahimo. Basta kay ikaw kuan ka kanang nagpadayon kasi mo kinabuhi, law abiding ka. Wala kay gipasakitang laing tao. At least ikaw to. Kung siya ing ana siya, sagdira na siya, di ba? Iyahan ang kinabuhi. Okay, ang next atong uluhan kay kids, don't shout kids. Serious lang okay ba tas taod-taod shout na pod. Kids, don't make a noise. Okay, tas mo shout na pod. Mukha ay. Woo! Ay, Wala, ayaw pot. Okay. Ikaw na pod. O sige sa man ni nga drunk driver nga influencer. Unsa man ni kanang kuan kanang unsa ni Pinoy? Philippines? Sa PEP? Actually sa Bonifacio Global Center na naitabo, BGC. Makati. Di ay ba? Driving down one-way street in BGC. So unsa tawag gani? Counterflow siya didto. Yes, what is it? What is it? Okay, that was Keeper. Okay. Fun. Si Keeper daw to ang nag-shout. Dili. Both of you. It doesn't matter. Sige na, lakaw na. Sige na. Whatever you do, guys. Tapos maglabas-pasok na. Have fun! Isa ka oras na mo balik ha. Don't come back. Don't come back here. Later na mag-come back. Kids, bro. Gawa sa mo. Andobi mo, play na ba niya ang ako ang bro? Nanabi ko, bro. Okay. Kusuga ato guys. Okay ra inyo mga dalunggan. Pa-check up sa mo. Pasaylo ako ninyo. Nya, paghaman. Kisa man Ambot, nanapuin mo labas-pasok. Guys, ano gini siya guys? Wala man gud may studio, ha? Pasaylo lang mi ninyo. Narami sa among humble abode. Narami diri sa balay ni Darling Dagan kay siya anak, guys. Grabe jud, guys. Wala tayo mahimo ana. Nanapuin mo labas-pasok. Kiss mo na. Sila lang gihapon na. Nawa pa dyan nag-succeed na mag-system alarm na po na ba? Hala, oy, wag gyapon nag-succeed kring. Guys, unsa man na guys, iput-put na ba? Unsa man guys? Guys, what is it, young man? He forgot something. What did you forget? He got his socks to go out. Just borrow Keeper slippers. Slippers lang po. Just borrow his slippers. You can use whatever slippers you see outside. Go. Guys, pasaylo amin ninyo guys. Padayon na lang sa tabi. Guys, ala na, wala na tanan na tong viewers guys. 0 viewers. Ali ni siya. So, naay tao, usa ka influencer. Kailan ta ani kisa ni nga influencer? Wala giname. Wala giname? Protected siya. I tried to search for the name of the influencer, the driver na nagsulod sa one-way road sa BGC, pero I can't find the name. Hala, kalain na niya ang batasan. Ani ni siya nisulod sila og BGC no. Nisulod sila. One-way road man to. One-way road. Nag-counterflow sila dito. Tapos ang video POV kring nasa sulod sa kotse. Sa sulod sa kotse. So ang nagastoryahan na sila og ang driver og ang friends. Tapos ni ana nga ang isa ka friend nakadungog ko sa video ni ana nga, "Huy, one way ata." Mao ba?
One way ata. Tas ang driver niingon na, "Pwede yan basta ako." Ay, di ay ba? O niya na siya. Ay, sikat siya. Kusog siya. Oh, then sa unahan na kuan sila nadakpan sila traffic enforcer. Ay, na traffic enforcer. Oh. Tapos wala pa ni abri ang window, murag padulong pa lang ang traffic enforcer. Ang mga amigo, ang mga barkada sige nag-ingno, "Uy, i-blame mo sa Waze, i-blame mo sa Waze." I-blame daw sa Waze Oh, na app. oh. Tapos pag open sa window, ano ang window? Mm. Yan na din tong driver no. "Kuya, sorry talaga." Kay konyo kayo. Kuya, sorry talaga. "Kuya, sorry talaga kasi the Waze told me to go here and I'm not really familiar with the road." Ana siya. Yeah, kasi may gisulti sa enforcer. Oh, di tikitan gyud sila. Gitikitan sila. Oh, gitikitan gyud kay dili man pwede nga maski pag wala ka kabalo. Oh, bisan pag wala ka Ano pa. pasangilan nimo ang Waze? Matikitan ba din ako ng Waze? Gani. Dili dapat. Dapat ikaw akong tikitan ang driver. Oh, unya isa pa, they literally filmed their crime. Yes, and then uploaded it. Because how in the hell did we ever see the video? They uploaded it. They recorded themselves Apo. filming a traffic violation. Apo. They edited the video. Apo. They watched it over and over again because that's how you edit a video. Uh-huh. They literally saw themselves violating a traffic rule. Mhm. They got a ticket. Gi-upload nila sa Facebook, sa whatever Sa social media, sa TikTok. Oh. Nanapoy mo sulod, guys. Nanapoy mo sulod, guys. Unya pagkahuman. Oh, you're welcome. Ito yung gingon. Sige lang ka labas sa pot. What is it, pot? Slippers lang pot. What is it, pot? Kaya magpasuot siya og shoes. You know how to put on your shoes? Dali, come here. What is it? Too tight? I can't help you. I'm literally recording. How are we gonna get 1 million subscribers? Yeah, you said we're the unsa to yung We're the most boring YouTubers daw kasi siguro daw tag-talk. gani. Put. Just just put on slippers. Don't you have slippers? Paano kung slippers? Wala. Kay mag-shoes man siya. Palaginan. Guys, nihawa si Darling. Kuhaan niya og shoes. Ang akong anak nga nag-interrupt. But, you interrupted our stream. You say sorry to our viewers. Say sorry, viewers. Say sorry, viewers. You say sorry, viewers. Say sorry, viewers. Sige na, just use the slippers. The slipper like Guys, Good to be back. When you got kids. Oh, mo na katong ningon gud sa atong past episode nga dito sila gusto mag-anak. Oh, congratulations. Congratulations. Happy for you. Congratulations. Okay. Oo. Kana kung depressed na kaayo ka no, naghilak-hilak ka siguro nag-away mo sa imbana unsa ba? Tapos ni-interrupt mo anak, magutom ko anak. Ma-pause po din mong depression. Ma-pause siya. Pause. Kada lang unya anak ko muhilak. Oh, unsa man imong gusto kaunon? Unya pag nagkakaon na siya, balik na pug kag-depress. Ingon na siya, guys. Ano may anak man? Ingon na siya, guys. Kung magdrama-drama ka, ma-pause gyud na. Kay naagi di kabalo mo respect sa imong depression time. Gani wala respeto sa streaming time and depression time. Ingon na gina, guys. So, anyway, asa na ta ato? Ang katong influencer nga gi-upload ang ilang traffic violation. Ang ako ang issue ani ba kay ang POV sa video, atong video, nasa sulod sa sakyanan. It's not like a security camera footage or the traffic enforcer's POV, body cam or something. The POV is from the inside of the car. So they know that it's not a cool thing, but they still uploaded it.
Nag-cool sila ambot Pa-cool man na. they think it's very cool na naka-violate sila og traffic rule or Oh, ingon ana man gyud na basta bata ka, mga kabatan-on na ron ingon ana ay mura ka nang gahi kay ko ba kay tan-awa kami gani ni sulod mig BGC katong one way road gahi kayo mi ato lingawa ato oy one of our happy moments. Oy, ni ana gani siya na unsa tong giingon niya basta ako. Pwede yan basta. Pwede yan basta ako masking one way makasulod ta. Mm. Murag ana ba ang iyang murag connotation ato ba. Mm. Unya. Okay lang na siya guys. Oh. Kakisa man ning anak. Millennial yata ni or Gen X ang mama. Ani. Nara na dara sa duha unsa ang Badlungan ninyo yung anak we. wala gipanganlan. Wala gipanganlan. Mm. Lalaki Sure, man siya lalaki. Lalaki. Unya bata pa man niya I'm sure dili man ka matawag nga pobre kung nakisakyanan no. Labi na sa Pilipinas. Kung nakisakyanan niya batanon ka, I'm sure you're a rich kid. Mm. Pero Kung dato ka nya batanon ka, rich kid. pero kung pobre ka niya batanon ka, kasi tawag ana. Pobre. Uy. Halo naka-loud ang speaker ni John Lablay. Man siya kabalo ko sa akong pasabot. Sige. So okay na to guys. Tagdi lang to. Dili to ayo pasag dito eh. Dapat dito dakpon. Oh, tama lang nagikuan siya violation. Unya ang violation Ang gusto na ko matangtang jud ang lisensya. Oo. Dapat ing ana dili na siya pa-driveon. Mm. Kay wa man siya respeto. Pati mo good. Oh, nya. Next. M2M. Guys, mag-concert daw sila diri sa Philippines. Sige, sample. Ay, kinsang M2M. Mao gani no. It's a Norwegian pop duo in the 90s. 90s, early 2000s. Early 2000s. They have several hit songs in their time when they were in their prime. Pila kaya akong edad ana no na nagsikat sila? How kay ko impression ani? Sige daw. Impression ani. Sige daw, pag-impression daw. Mo niya akong trademark. Kada magkanta ko ani, I can sing like them. O sige daw, mag-sing daw si Darling guys, pina M2M. Ready na mo? Guys, pag ready. Tapos lyrics ay, dili na kailangan. I need a beat. No, I don't need a beat. Can't introduce you by a friend. You're cute and all that, baby, you set the trend. Yes, stayed out. Next thing you know, down at the cinema, sitting there, you said you loved me. What's that about? Hala guys, makapiright tag guys. Hala, uy, makapiright di kay You move me the fast. Ay, garap. Kaya, chorus. Sige. Sige. Ikaw ang normal voice. Ako ang harmony. Unsa gani ang chorus? Don't say you love me. Oh, sige. 1, 2, 1. Sige. 1, 2, 3, go! Don't say you love me. You don't even know me. If you really want me. Yabag mo ko eh. Sige, usap. 3, 2, ay, usap na. 1, 2, 3, 4 or 3, 2, 1? Kailangan pa pag-isipan. 1, 2, 3, go! Don't say you love me. You don't even know me. If you really want me, then give me some time. Give me some time. Wala na. Sayon. Kalaoy. Bro, yay! Thank you. Wala man. Ang ako lang issue ani no, kay basig mahal kayo ang ticket price. Kay dili bo ang Pilipinas bo kanang kuan kayo kring kanang mga exploiter kayo kring. Kay kanang mga ticket na sa Pilipinas mahal. Ang ticket prices kring dili gyud na mahal sa ubang countries. Mao ba? Mo bitong naiuban nga taga Pilipinas kung utay mo concert ang let's say lang na concert ang Taylor Swift. Di wala man jud si Taylor Swift niya to Pilipinas pero let's say Maroon 5. Oh sige, Maroon 5. Pan willing to travel outside the country
Kay apil na ang ticket ug accommodation plus airfare, mas barato or equal lang na kaysa mopalit kag ticket diri sa Pilipinas. Mao ba? Oh, Man na nga naman na. but kanang naga-exploit gyud ang mga organizers diri ba kanang mahalon jud nila maayo ang ticket sa mga mga concerts. So ako pangutana kay wala pa man ni prices, pila ka ni? Okay, nostalgic tour ba yan ni? Ipunana ba yan na? Mm. Basta mga nostalgic tour. Pila ka ni mo na pangutana nako kay kung affordable, okay ra unta ta. Nya na kung naay train mas maayo. Oo, di ay no. Pilipinas. Sa mag-air. Oh, mag-air. Pero saan man nato ni nga wa man ta kabalo pero I'm sure mahal na pud ni. I'm sure mahal jud ni. Kabalo ba mo guys? Nakakita kog ticket price diri nga local lang to na artist ha. Pero syempre, Panganli. murag i-heads man siguro to River Maya. Oh, basta sige. Ay, niabot tog 17K ang ticket ato ba? Mao ba? Oh, murag na remember nga nag-viral na issue about ticket prices. Mahal do kaayo. Nga singon na kamahal. Ambot kay mas barato pang Incubus. Hala god. Pila ang Incubus? Murag ang Incubus kay I don't know. Basta murag same lang price sa ana god murag walay ay lain po kay ingnon nimo no nga mas hawd ang Eheads or River Maya kaysa kang sa Incubus or ang Incubus mas hawd. Dapat mahalin ang sariling atin baya no. Love OPM dapat, di ba? Pero wala lang kanang gina-exploit gyud ang prices manggod. Wala ko kasabot-an ang ano na siya. Nga naman ano. Dami anta mo palit pero makaingon kag May na lang no, dili ko ka-afford. May na lang wala ko nahilig og concerts. hala concert capital of the world baya ang Philippines. Kisa nag-ingon. Si Nathaniel Blanc o Pero kisa imo ang source Nathaniel Blanc. Gani siya ba na siya mga statement na mga kanang feeling niya fact. Wala, dapat i-fact check sa Nathaniel Blanc. Oh, sama na Oo. Nya, guys, napa ko issue aning kaning M2M. Issue jud ba? Wala may issue ni, pero na issue. Basig mamalit ang sorry ha, mag-gatekeep ko. Ngano man basig na mamalit Gen Z, makahurot og ticket. Ay. Kung wala mo kaila sa inyong auntie, ayaw mo palit ticket sa M2M. Ala, ani ni siya pag mapalit na silang ticket no. Palit silang ticket sa M2M. Pangutanon sa sila, name 3 songs. Oreg ka na nagsuot ka og Nirvana t-shirt ba? Name 3 songs. Kung gani. Ana na siya. Name 3 songs M2M. Tinod ni. Pretty Boy. The Day You Went Away. Huwag katong gikanta na ko. Don't Say You Love Me. Don't Say You Love Me. Og Everything You Do. Mirror, Mirror. Mirror, Mirror. Makes me wanna go. Ooh, wow. Everything you say. Everything that you say. Makes me wanna go. Ooh, wow. Okay, back to Demure. Kaulawan na puntaan ni sa akong anak. Oh my God. Lagi. Napa ko isa ka issue. Daghan ni mag-issue, oy. Di mag-goal gyud ko anang nay mag-concert diri ba. Mag-goal ko ana kay kanang mahalo na po nilang ticket balami ta kay mo adto. Kanang ana lami mo adto pero saan man murag overpriced jud nila ang ticket prices. Overpriced nila. Makahilak ko gusto ko mo adto pero kanang dili ma-justify sa budget. Ana god. May na magtanaw na lang ta sa YouTube. Mo na ganahan ko mapansin ni mo Kring di ba ganahan ko mo tanog concert sa YouTube no. Gani Frustrated kay ko nga audience. Luyo na niyo. Frustrated concert audience. Excuse. Audience lang kay isa ra man audience. Frustrated kay ko muna ako ang YouTube kay puro Tiny Desk concerts ang mo appear. Kaluya na niya. Usay mag ano na gud mi kanang sa tawag ana mag-game namin ni husband ba. Basta man day sunod sa playlist B. Na nami ginaing ana-ana mga nga sa luoy kay mi mahilig jud ko mo tanog live music. I really love live music. It's different from the one that you play on the radio or on your CDs or Spotify. Lahi ra jud pag live. Lahi ra jud. Oo.
Nagay ko nakitaan nga meme sa una nga. Asa to kring hindi na ko ma-express. Wait. Ma'am. I at one point, when I was a teen, I believed in God Oh. because I joined praise and worship concerts and they really moved me, and so I believed in God. And then I Kasi na joined like audience? audience siya, Oh, audience. sige. And then I attended a One Direction concert and I believed in One Direction concert. So Ay, ma'am. so yung anak ka moving ang mga concerts, mga live music ba? Yung No siya ba? ka moving. Mo bitaw nang ka Mm. ng nagoy praise and worship na mga bands. Oo, naa. Pag in person jud ka mag-attend, ma-move jud ka kring. Mao Like ba? feeling nimo hala mo tuon ako sa Ginoo. Ah, Oh, di ba? siya. Oh, ingana. Uy, dali lang, babe. Pwede na ko i-story ang ako ang time na unsa na, gibira ko. Gidala ko sa usa ka. Giambush. Kanang ana siya, dalon amo na ko ba? Tong impressionable pa ko na pagkatawa. I was a teenager. Nya, amo na ko ba? Mm. Gidala ko niya sa iyahang simbahan. Wala ko kabalo nga simbahan dahil may mga to sa iyahang simbahan baka ng Christian church good. Ambot siya to na religion, ambot siya to na church. Basta hala patay ka manimba mi. Wa ko kabalo na manimba di ay mi. Unya kanang naa sila kanta-kanta. Nangahilak silang tanan. Pero pagkugilak. Unya mo to pagkahuman. Move juday ka. Ko niya pagkahuman ana sila pagkahuman sa misa ba ana sila hala ka bagong tao Born again. new face ana ka nihilak gyud siya ay nakahilak gyud siya sa ato ang pag-praise kaganina nakita gyud nila na kanang siguro tiri-eyed pa ko ato or siguro kanang red pa ako mata ato nga time pero actually sa tinuod lang guys nihilak ko tungod sa anxiety guys kay nganong nahilak pa ni silang tanan patay nya sakit na kay kung dughan kay dili ko gusto diri I don't want it here. Nganong nanghilak man ni sila dire. Sakit kay kung dugay dili ko kahawa guys kay bata pa man ko guys nya. Guys, anxiety to guys. Dili wala ko na move guys sa anxiety to guys. Mo to anak ko nga sakit akong tiyan mo uli na ko. Uli ko laman ni pero nahuman ako misa guys. You're so proud of me ha. Oh. Anyway, maka-move di ay mag-concert. Maka-move. Oo. Kunya anyway, na One Direction concert hala ka oy. Dahil lang guys. Idol ba agad kay ni sa akong isa ka friend ni One Direction ba. Unya pagkadungog na ko namatay di ay ang usa sa One Direction. Na nasad ko. Bisag dili gud na ko idol ang One Direction. Nasad ko. Kay unya bata pa gud na pila edad na namatay. 30 plus siguro na siya si Liam Payne namatay. Liam Payne. Rest in peace. Huy, kring kabalo ba ka? Ay, purya hisgot. Kung sa Bisaya pa purya hisgot, kung hisgoton nimo ang patay. Purya hisgot. Bigo lang yun niya. Murag last week, nagtanong kog Sloan. Kay, murag every morning, apil na siya sa akong playlist ba? Nagtanong kog Sloan, gitopic na niya si Liam Payne. Kay naa siya ongoing case, manggod. I don't know if ongoing pa ron. Matay naman siya. Kay nato siya case ato nga time. Last week lang ni Last Netabo. week lang. Kay ang iyang ex, kay gikasuhan siya og sakit gikaso niya oy. Allegations of abuse? Asa imong kodigs? Dili, wala diri. Na remember lang nako. Abuse? Oh, Ex-girlfriend niya. Oh. Oo, or stalking ba to or something like that. Mula lang murag unsa kay na feel ni Slow namatay na iyang gilibak dito ang YouTube channel. Hala ka unsa kaya iyang na feel? Kan siguro na oy kanang kay sa ako ang nabasa nagura daw na siya nag-post. Nag-post o nag-live video. Post siguro to. Kunya daghan kaayo na ang naga-comment kay One Direction ba ya? Unsa kaya ilang gipangbati no nabag-ura jud kaayo nag-post ang tawo niya namatay rag kalit. Kunya nauna pa ang internet kasi sa iyang pamilya. Speculation lang kay ngano nabalita ang iyang pagkamatay hapon sa asa to? October 16, 2024 in a hotel, Casa Sur Palermo in Buenos Aires, Argentina. Sa Argentina. Hapon sa Argentina niya
gabi siguro ba kanang tingtulog na sa ila sa taga-asa na siya? Taga UK? Siguro, I don't know. Basta nara na dira. Unya gabi pa sa UK, so syempre nangatulog pa siguro na iyang pamilya niya, mabasa pagmata nila sa buntag, mabasa nila sa internet nga namatay na dahil ilang pamilya. Oh, lain kay na eh. Grabe na jud kaayo. Mm. Paglisod jud kaayo ron ang panahon ba kanang sikat ka ba? The internet life. Oh, ang cause of death niya kay multiple traumatic injuries and internal and external bleeding resulting from a fall. Kaya Nahug siya. nahug siya Nahug sa siya sa building. building. Mm. In the scene of the scene, dili ko mo yung crime, scene of the crime. Kay In the scene. in the scene, naay mga na-seize na mga drugs and alcohol. Sa Sa iyang hotel room. yes, sa iyang hotel room. Mm. And sa wala pa namatay si Liam, like just a few minutes or within the hour of his death, kaning hotel staff dito sa hotel nanawag og 911 and gi-report niya si Liam allegedly kay aggressive na muak na og TV niya kana nagmaoy ba Mm. nagmaoy na dito sulod. So Mao syempre ba? nagpadali-dali siya kumbaga nag-ano siya nga pagdali mo anhi diri kay ipa-remove ta namo ning guest sa hotel. Okay, ano na dito Kanang maoy. huramentado na, Oo. nagkuan na nagmaoy-maoy na ba ana Mm. good. Pero wala dayon siguro naka-respond unsa ba kay niambak man gyud. Mm. Oh. Mao na siya ang kuan guys ang ato ang i-reflect karong adlaw. Mao ni ang atong topic karon. Like dapat ba nga kamo as friends ba? Mm. Kay si Liam naman gyud na friends. Kinsa ditong mga ka-party niya sa party? So party to siya gikan. Oh. Mm. Kinsa dito mga friends niya like di ba pag kanang early 20s pa ka og teen ka moagi man gitag party face? Mm. Yagi kag party face? I don't remember. Dili man sa ingon nga party tanang tao pero moagi ta og reckless face. Like wala tay responsibilities, wala tay obligation. So sige lang taglaag. Sige ta og inom. Di ba niagi man ta ana? And now that we're in our 30s, Mm. in our 30s, In our 30s. mo lang na ko ingnon 30s. In our 30s. Unsa man atong advice sa ilaha sa mga younger people na basig maminaw lang gud sa ato ang podcast screen. Mm. Na unsa ba jud ang mga what do you look out for when keeping friendships or looking for friends? Mga red flags. Oh, sige. Mm. Hoy mga kabatan-unan paminaw mo. Kay unsa di ay like how would you know if a person is like Liam na kanang addict? So somebody that you don't wanna associate with, kaya alam nga naman Pero- associate ka og addict. Pero mabalaan ba na dayon nimo? Mm. Ay tama, shout out to Ikimiki. This is actually your suggestion. Ay oo di ay salamat Ikimiki. But I have to like be creative about it because your suggestion was pet peeve in friendships, but I renamed it to red flags in friendships. Sige daw. Oh, sige. Oy kanang naghisgot ko ba nga Liam Payne is somebody you don't wanna associate with. Murag lain kayo akong statement guys, live ba yata. So kanang separate ni siya kang Liam Payne, rest in peace. Puira hisgot. Puwera hisgot. Oh. Puwera hisgot ba na? Purya hisgot. Puwera hisgot. Pareha naman ang puira ug purya. Pero ang ano ba ang like why do we say that? Ambot lang. Anyway, unya na mag-linguistics. Oh. So anyway, so red flags in friendships. Kana guys, kanang feeling nimo kanang maoy. Red flag jud na siya. Tanan nimo? Oh. Kay nga naman. Kay maoy man, alangan naman lain pug kayo So, friend kag maoy. pila na ko niingon ana, pila na ka episode akong naingon kring Imong gi-type naoy. pila na ba ka episode akong nahisgot na ako ang word na maoy, di ko ganahan. Oh bitaw, dili siya ganahan og maoy guys. Di ko ganahan og maoy guys. Mm. Kanang ing ana mamuak. No, Oh. kalaban jud ako na bala na nagdili. Wala ko'y friend kung maoy na lang man mong tanan dili jud ko.
Oh, bitaw. Dili jud ko. Dili ko ana mao. Friendship over jud ako na. FO. Oh. For Maoy man. for reference, FO, when I say FO, friendship over. Oh, Dili ko. FO kadayon. bitaw. Oh, di na ko kontak sa imo. Hala ko pag mag-inom mi guys, dili ko magmaoy guys, mag-demure gihapon ko guys. Pag Pwede ta magkanta-kanta, mag-dance, sing, mag-happy-happy, katawa-katawa. Pero kanang musyagit na kanang ano ba? Oh, daghan ko kaila ana guys sa P-Village. Mga silingan guys, saba kayo Ana niya guys. kanang mag Kay numdum ka atong niingon, dili lang kumusulti kung kinsa. Ano siya? Isog dira. kisa ganina si. Ay mo day angkol. Ayaw ba kay rest in Purya peace, is good. oo. Oh, kinsa isog diha. Yan na siya. Mm. Ana gina mo among gidak-an guys. Dinadyo ko'y friend kring babae pa jud. Mo gani no, Mo katong GF ingon na nimo. GFO na nako. Oh, Okay ra man siguro hisgot diri no kay wala man siya, di naman mi friend. wala siya nagapaminaw sa imo. Dili na mi friend, so most likely di siya maminaw aning episode because you don't want to support your enemies, you know. So dili man mi enemy. Ay, friendship over lang. Friendship over lang, pero dili mi enemy. So dili dili. siya mo support ana. Oo. Nag-inom mi ka isa niya murag mamuak mga baso na mo diri sa balay. Mga buak. Dili wala man noon kay napugnan man ako. Napog nga nimo. Pero Nahubog na pug ko ato kay duha mi nag-inom. o duha ra mo ka buok. Oh, dili naapid mi kauban. Aw naamoy ka uban. Oh. Pero balay nako. Oh, Hubog pug ko. Pero katong hubog na siya kring kay manglabay na magbaso. alala ina ana. Nawala akong kahubog. Naaptik ko galit. Adrenaline. Shh. Yan na sa akong utok. Oh. Nang sa akong baso. Alam mo gani mo nang wala na buak kay gipang salo ni makanan. Gipang padaplin ako tanan mabuak. Gipang hipos gyud ako kring. Oh. Kay di ko gusto na yung mabuak. Gani mo man ang gamit. Kay una sa tanan mahal ang baso. Oh, mahal ang baso ro. Ikaduha kadlawon na to. Na. Matawagan mi 1011. Aba gani kayo. I-report me. Di ko ganahan ano. Guys, mo to after to I never drank with her again. Oh. FO. O ya unrelated di ay ana ang inyong pagka-FO oy. Ay, unrelated ana pero that was the beginning of the end. Oo. That was the beginning of the end. Oo. Murag nakaingon ka nga something wrong. Something wrong. Something wrong. Dili ko ganahan ana, guys. Dili Ikaw siya nga. ganahan. Maoy. Red flags in friendships. Number 2. Kanang kuan. Kanang adik. Kaya anong kiilisan man eh. Naa siya codex diri guys. Wala niya gisunod iyang codex guys. Dili kanang adik lagi kring. Dili ko ganahan ana. Syempre Ay naman kay friend na adik cancel. Ay kanang FO. Kisa man. Dili kumuingon na lang minaw pa lang. Dili man siya adik na. Amo ba? Nagbagong buhay naman daw siya. Tinuod ka? Good for him. Him or her? Good for them. Slide. Good for them. Okay na siya. Dili ko ganahan anang adik. Kapila na nako gibadlong. Nausab man daw. Ay good for them. Anak ko. Wala man sa nang libak ko kaliyam ha pero tanawa pod ang nahitabo sa iya ha. It's like a downward spiral is what happened to him. Kay kuan man kanang mo man gyud yang lifestyle, mag-inom, mag-cocaine, usa na kanang usa pa nang gina-take nila. Mo gina Kokaina. Mo gina ang dangerous basta kanang bata pa niya successful kaayo. Walay mo guide sa ila ha. Kay pasigihan lang sila sa ilahang ginikanan kay ay dagag kwarta akong anak sila ang mag-ahon sa akin sa hirap. Unya, pasagdahan lang niya iyang anak. Anyway, not about Liam Payne kana in general lang siguro ba. In general jud kanang para sa ko red flag jud nang maoy ka ni adik pa jud. Bye uy. Dili ta ana oy. Bye uy. Dili ta ana. Ay kaniha guidance ni para sa mga kabatan-unan. Kamo kung dagko na mo ay lang mo paminaw good kung ganahan mo maoy na friend. It's okay. Kamo dako naman mo. Yun naman na. Ambot lang kung na maminaw sa ato Gen Z.
Gen Z paminaw Na uy sa Spotify naa man kring. mao ba? Oh, naa siya dili Gen Z, millennial gapon pero nasa 20s. The younger The millennials. younger millennials. Children, listen to your mothers. You're not even walking the children in nature. Huh? Wala ay si Tammy Brown man ingon ana. Anyway, dili ko ay number 1, maoy, number 2 addict. Mm. Number 3, red flags in friendships. Oh. It's you. Hala ka, oy, gipadunggan ko niya, guys. Friends who constantly cancel plans or are habitually late. Mm-mm. Inconsistent, unreliable. Guys, pasayloa jud ko guys kung ako ang klase nga tao nga habitually late. I am trying. No. Well, I No. am trying. I'm trying, no? I'm trying, no? Constantly cancel plans. It's called flakiness. Bitaw, no? Inconsistent, unreliable. Mm. Bitaw, no? Dili man na ikaw entirely. Naalay sometimes, pero not unreliable. It's not unreliable, jud ka. Not entirely descriptive of you. Guys, moabot ko, guys. Permente, pero late lang. Moabot na siya pero malate. Ah. Oo, ingana na siya. Red flag yun na kay wala man ay respeto sa imong time. Kanang magsabot Pangulaton ka. Oh, labi na kung layo siya balay. Oo. Ikaw ang duol. Oo. Ano pinaka-worst ba? Oh. Tay magkita mo sa Gmall Bahada sa Davao City. Magkita ta sa Gmall Bahada kay mag-bonding ta dito sa Jerry's Grill. Na dagan na mention na brand. Guys, baka naman. Yep, go man. Unya, ang imong friend kay taga Bahada Rapod. So same district sa kuan, Gmall. Ni ikaw kay taga Mintal. Alalayuan mo. Oh, ana imong friend magkita ta sa Jerry's Grill, Gmall. Ana. Una man ka. Ugabot. Hala kaluya bagod nimo. Bastos nang ingana. Way respeto sa time. Nya pag mag-follow up ka. Asa naman ka? Ay, karon di ito. Kadali lang, padulong na ko. Bastos sa, uy. Dili mo reply. Hala, nasuko na siya, guys. Nasuko na siya. Flakiness. Oy, guys, kanang, ni siya? Kanang, in combination, aning tanan. So, guys, ayaw lang po ninyo dibdiba ni mga red flag. Basig naamoy AFO ba niya kanang dili di ay siya bad person. Namay ka ng tao nga taas og tolerance sa mga ingani, red flags. Kanang magpa-blind. So kung dawat ninyo inyong friend nga flaky, kanang sige. If it's a pattern, siguro no mo na ang pangit dia if it's a pattern. Pero if it's once or twice, sure, forgive them. Lain po kaisa lang na itabo. FO da yun. Gani, lain po. Taga isang chance. Once, twice, pero 3 times, that's a habit. That's a pattern. Pwede naman mag-FO. Kani amo advice lang ni nga kanang hinubog lang ura advice. Dili man mi hubog pero hinubog na advice. Number 4. Red flags sa friendships. Lack of effort. When one person is always the one reaching out, planning, and maintaining the friendship. That's number 4. Lack of effort. I sometimes feel this with other people. Mao no. Pero dili na ko ni ginabuhat nang mag-reach out. Dili na kay na ko ni ginabuhat sometimes lang. Mag-reach out yun na, huy magkita ta na. Dili ko kaayo naging anak na kay busy naman pud good. Mao. Kay karon sa man kay. Sige ko sa man. Di ba kay ako man ang klase nga tao nga maglisod ug maintain og friendship. Mo na naka-mention ko sa atong last episode nga lisod ni sa ako ang friendship nga topic kay ako ang klase nga tao nga maglisod og maintain sa friendship. Mo nang karon naga-effort gud ko kung katong mga tao na makita nako ang ilahang effort gina-reciprocate nimo. Gina-reciprocate nako. Kay naga-effort gud ko. I'm trying at least now. Pero sa una grabe jud kay ako kay
kanang sa katiguang na po nato kring wala na tay time mag-plan and meet and do whatever. Okay, busy ang life. Busy ang life. Pero ako ang klase na friend na masking dili ta mag low maintenance pa. Masking dili ta magstorya og pila ka tuig. Pero pag magkita ta, walay nahitabo nga distance kumbaga. Wala ta nagka-distansya. We stay as friends, Jud. Oo ba? Dili kailangan nga kanang how are you every day. Dili pod kapuya man Kapoy kayo. Kapuyan kay kung reply sa akong bana. Mao gani no. Sa imong bana kapuyan ka mo reply, sin lang. Nya inuno ang friend nuno nimo ang ano. Oh, luoy. Ayaw na nga na. Pero red flag po na siya like kung ikaw perminti ang ga-reach out ug ikaw ang gahimo perminti og effort para magkita mo, mag-trip mo, mag-eat outside, Or kanang ano lang good renewal of friendship. Ay tawagan na unsa man na. or in your kanang birthday nimo kanang ikaw sige greet niya siya dili kay numdum sa imong birthday. That's a red flag. Oo no. Oo, that's a red flag. Bitaw. Mo kini nagapasalamat ko sa Facebook. Kaya na mo remind? Nay mo remind niya napoy mo greet una happy birthday ay mo birthday din niya po. Maki-rides ra ko happy birthday mo comment ra po ko dito. Gani ma-notify Kay gani ngano ang kalimtanon ba yata mga tiguang no. Oo. At least ang Facebook nakatabang siya in that part of the social media world. Mo na yang natabang sa kuha. Kung nay nag-birthday ma-remind ko. Bisag Wa ko ka-greet karon nya gahapon siya gi-greet. Makabelated gyapon ko. Wala ka, very nice. Facebook, thank you so much, Mark Zuck. Thank you, Mark Zuck. Di ba? Pero what do you think of people who don't reach out to you, don't make an effort, ana? Kuan, kanang sabayan raman pod nako. Kanang kung mo effort siya, mo effort ko. Kung di siya mo effort, di po ko mo effort. Okay, good. Ana lang na siya. Good. Niya, ang number 5 there is self-centeredness. Friends who only talk about themselves and never ask about you. How are you? Wala ka, oy. Kay ako, balain ba ako? Nga naman. Kay, dili ko kabalo mo conversate. Dili ko kabalo mo kanang mo istoryahanay. So, kung pangutanon ko, mutubag ra ko. Di ba dapat pulihanay man na? Volley, dapat na volley. Unya, dili man ko kamao mo. Ikaw, kumusta ka nang dili ko kamao mo unsaon man ako eh. Praktisan nimo Carol unya kay naman tay pre-interview. Kano man akong gina-practicean this whole time. Okay. Sige, unya. Sige, ako kay matolerate na ko ni ani. Matolerate na ko ni self-centered. It's a red flag to be fair ha. It is a red flag pero pag lakoy tao makaila nga siya na lang permintan topic sa iyang life. Maminaw raman pud ko. Lingawan lang pud ako siya paminaw. Okay raman pod na. Okay raman. Kanang matolerate man ako ni ngani. Kung kanang ma-imagine ako ba kung naay tao nga sige ra. Di naman good ko na ako is existing ng mga friend ngani jud. Mao gani pod. Ma-feel lang nako lang tay magstoryahan ni mi balik sa mga barkada namo sa akong husband niya. Ang makatawa ko kay kanang magtapok gud mi. Kanang kadali lang kanang anak pulihanay gyud dapat kanang dili pwede nga naa tanan main character tanan. Gwapo na siya. Main character tanan mo na nga dili na lang ko makasingit. Dili na lang kanang mag-unhanay. Mag-unhanay. Yan na pa yung masuko kung mag-cellphone ka. Masuko dapat daw pag friendship time tutok ka sa iya ha. Di ay ba? Masuko akong isa ka friend kung nagbanding mo. Tapos nag-cellphone ka, masuko na siya. Ay masuko siya. Tang inits. Karon lang kita magtapok tapos magsige pa og cellphone. Di ko tubagon akong asawa. Dili niya tubagon ni asawa niya. Kamo na hinuon mag-cellphone diha. Yana. Main character jud tanan. Muna kami dili mi makasingit. Parang matolerate na ko na imagine maguna ko self-centeredness. I experience this all the time. Bitaw na while you were talking napo ko na remember na usa ka friend na okay lang man kanang kay wala man koy masulti pud sa akong sarili pud sa man. So siya pud permente ang storya no.
O so, Kaya lang, matubag-tubag raman ko. Wala man ko Mm. yung pangutan nagbalik. So ibig sabihin matolerate ra jud nato ning duha. Mm. Oo, okay ra na siya. Sige, sige, sige. O niya, ikaw no? Ang ikaunom na red flag in friendships. Friends who gossip about others and create drama. Ani ni siya. Kanang others rapod gyud kaayo. Okay ra na. Pero kung others na appeal sa inyong circle, Lahi na siya. 'di ba? Lahi na siya. I agree. Mm. Kung mag-gossip mo, dapat outside kaayo Oh. jud. Oh, Like okay ra si siya. Britney Spears ba? Oh, Or Justin Timberlake in istoryahan. awa po sa ato ang circle okay, outside Justin Man dyan na sa atong sa circle. bagay po. Oh. Kinadidiritso ta ba? Pero naa na siya sa outer circle sila. Mm. Or kanang silingan nga you never talk Mm. in your life. Oh, You never talk to each other. oh. Outside circle na. Pero kung 5 mo sa barkada. Oh. Tapos 1-2, kaning 1-2 nagistoryahan na yang gistoryahan kay ang 3. Lain na siya. Lain na siya. Toxic ng ingon ana. Di ko ganahan ana. It will permeate through your skin. Naapay kanang mailan man na nimo nang kanang tao gud na toxic kay kanang kaya niya libakon masking mailan nimo ba nga nanganganib pug ka ikaw mismo. Oh. Kay kung ingana siya makigstorya sa imuha, manglibak siya about sa iyang close people around her and you. Imagine what she does behind. I mean kung nakatalikod siya sa imo. Gani pod. Di ba? Di ko'y kailana. Ala na kay kailana? Oh, Ay ang ginalibak kay within circle? dili na ko friend. Oh. Basta lang, di na lang ko. Delikado kayo. Guys, To share. nanganganib guys. So risky to share. Nanganganib. Kung ang sariling anak. Uy, oh my God! Lain ang ingon ana. Ay, ayaw na lang. Dili na mo Lain nga siya. halalain na ana. Uy, sariling dugo at pawis. Luha. Ako pasabot si Angelica Yulo, guys, ha. Oh, si Angelica Pukis Yulo na mo ang pasabot. Ginalibak niya yung sariling anak. Di ba lain? Lain na siya. Lain din na siya. Okay, di ba lingaw man ang mga mag-gossip? Kablo ka malingaw, jud ko gossip. Istoryahan ko ninyo, ingna ko ninyo shallow, di ba? Na yung mga moingon nga, sit at the table where they talk about ideas instead of other people's lives. Makatulog ta ana, Boring, guys. boring na. Boring. Boring. Dito ko sa gossip and drama, pero sa outside circle, guys. Outside circle, borderline celebrity. Or borderline lain nga school. Kung isa mo ka school, sa lahi nga school imong pasabot. Kung mga nurse mo, guys, mangnilibakay mo, ang libakon ninyo, dito speaker's word. Dolra. Sa Tangig kilometro. sa third floor man. Dili, ang libakon ninyo, ang Pikas Hospital. Mao ba? Pikas Unya, Hospital. kay naaman ko'y madunggan nga ang kaning isa ka ward diri mangnilibakay sila. Pinadunggan sa Facebook. Ba? Oh my God. Ingana na siya, guys. Pero okay ra gihapon na ingon ana kay within ward, separate ward, lahi mo. Basta mailan man na ninyo, ma-feel na ninyo, ang mga tao na instinct. Pag ma-feel ninyo nga kana nga tao, sige, sira man ni siya libak, uy. Kada na lang kita na mo, ginalibak niya ning friend pod nako. Friend pod nimo. Ana ba, kay within circle lang man. It says a lot about that person na siglibak. Na sige pug kag libakon ana sa lain. So ayaw na siya. Stop it. So toxic. Unya ang kani mga dishonest people kana mag-lie or aren't transparent. Lain na pud ang tawag kana For pathological liar. oh baka ko Nakoy friend ana sa una ba? ako boyfriend na sa una do. Napoy friend. Pugoy friend. Dili na ako'y friend. Okay, friend. I know. Mas na ako'y friend. Sige, unsa man ang ginaingon sa imong friend? Ano siya, mamatay daw siya pagka February. Buhay pa man siya. Ngano mamatay siya Kinato siya cancer. Ay, ala gibakak niya nga na siya cancer. Pero that was around 15 years ago. 17 years ago. Gita ka ko ito mga 21. 21. Ay, mga ba? Or
19 Na-expose imong edad. 19 to 21 years old. Nadia, between those years. Mao ba? Oh. Mm. Ana siya sa mo ani husband kay dugay naman jud kay Mino. Ah. Ana siya sa mong husband. Ay, sa mong husband. Ay, ano dagan man di ka kasama. Di na lang ko sa imo. Kalain pud nimo oy. Ingon sa samuan siya na. Mamatay na gud ako. Hmm? O Tagalogon man to siya. Mao ba? Mamatay na gud ako ngayong February kasi may cancer ako. Nya wala di ay. Mo siya. Dahil na nagutasan oy. Pero I can forgive her. Bata pa man siya. Siguro need lang niya attention. Hmm. Walay nagapansin siya sa balay so ginapangita niya ang attention sa amoa, ana ba? Kaluoy So gusto niya og kanang Munchausen syndrome siya. kaluoy po na yan. Oo. Kay nagaingon siya na siya cancer, wala good. So Uy. Munchausen syndrome. Oh, Oh, wala kaluoy ano niya. Mm. Ipadala na siya dito sa kuan sa recovery center. Oh. Anyway. Pero okay naman siya ron. Ay, Ay, mature man jud ang mga tao, di ba? So basig wala na ron na symptom niya. Pangutan na ako kung Kinsa man tong imong friend nga baka kung kayo sa tanan kalibutan. pila pa man among edad ato oy 10. Ay kabalo ko si letter M na. Kay ano? Oh. Hey, ayaw ba? Ay, wala man siya nagpaminam. Kay kabalo ka, kay ano siya, naagod ko'y 10-story toy house. 10-story toy house? 10-story, good ka ng balay-balay nga. Oh. Ay, dollhouse. O, dollhouse, toy house, dollhouse. Mm. Na other slide sa kuan nga floor niya, na ay swimming pool sa kuan nga floor, ana, good sa una. Unya, bisag habang makainomdom jud ko, katong nga time, habang nagastorya siya sa ako, anak ko, bakak man ni oy. Pero ni ana man ang butiki nga, di ba pag muana ang butiki kay tinuod? Oy, kay ni ana man ang butiki no. Anak butiki. Anak ko. Tiwasa sa imong storya. Anak ko, hala tinuod gyud na imong bisag wala gud ko nito. Anak siya, hala tinuod gyud na imong ginaingon kay ni ana ang butiki. Kuya, to mga overseas na mga friends, wala na sila kabalo nga na tay pa di sa Pilipinas sa pagbog amutiki. It's the truth. Oh, it's the truth. Unya, naapa ko isa ka kanang kailang nga kumusulting friend. Kailang nga kanang pathological liar pud siya. Ano naman? Kay moingon siya na naguba na akong cellphone, wala naman ko'y cellphone. Pero napa day iyang cellphone pagkataod-taod kita ko nag-cellphone siya. Guba na daw iyang cellphone. Unya na eh. Unya, kaning the same kaila, ana siya. Ay, same instance day gyapon about cellphone day gihapon to. Kay ana siya naguba iyang cellphone. Unya, nakita gid nako siya nga sa SM man yata to. Nagkita check cellphone pero guba na daw yung cellphone. Basta kana lang akong example na iingon pero kanang daghan og instances. Basta ingon ana ang mga tawo nga ingon ana nga tawo no. Fortunately wala ko'y kaila nga pathological liar og liar. Amot lang basig all of the things they said to me are lies. I just don't know it. Pero wala ko'y friend nga kuan nga na. Boss. Pailin man na nimo kay madakpan man na nimo one way or another. Ay oo. Madakpan man jud na nimo mga bakakon na. Pero so far gyud wala ko'y siguro dili pug ko naga kung kabalo ko hala bakakon man di na lang pug ko associate na lang sad. Mao pod. Ana ba? Basig ikaw na lang pod ang nilayo. Oh, ako na lang pod ang mulayo kay lain na pod kung friend ako nga pathological liar. Why would I tolerate that? Bitaw. That's like top level. Top level personality disorder. Ma-diagnose jud na diri. Dili pod top level oy. Dili din na top level. Ay, top level ang maoy. Top level ang kuan katong mga mapatay tao ikaw ba? Dili man mapatay tao pathological liars. Pud kay friend nga mo patay tao. Koy friend na papatay og tao. Ano na magka-top level man ta sa friendship raman red flag atong istoryahan diri abot naman ka sa mo patay tao. Mo ba? Naman na siya. My apologies. Number 7, red flags in friendships. Ay, number 8 na number 8. Negativity. Friends who are always negative or bring you down. Ako gini ba? Dili man. Oh. Uy, kayo na siya ay. Mo gani no. Uy, kayo. Mo gani no.
Dili good kaing ana. Mo ba? O, Ala, dili. I'm proud of myself for hiding my negativity. Dili man kaing ana naman jud dili man malikayan. Uy, na jud time saputon ang naong sa tao. Ako di ay sapot man akong naong perminti. My resting bitch face is sapot. Mo. Ano? Kana mura ko perminti suko ang naong. Wala siguro Gani. wala kayo mo kuan sa kuha mangutang. Wala mangutang sa kuha Madlok guys. sila sa imuha, guys. Sa ako ang naong, oo, Mm. sa akong sinurihan po siguro. Di sila mangutang sa kuha. Kaya wapod ko'y kwarta. Uy, nga mangutang mo sa kuha. Anyway, so yung ana na siya guys. Who are Kanang always negative and bring you down. ang mga tao na kanang magsige gud og kanang complainer siguro. Oh. Negative people man na sila kanang complainer. Di ba kanang they don't see fun in whatever you're doing. They don't see happiness in whatever you're doing. They're not happy when you're happy. They don't celebrate your wins. Oh, kuyawa ana no. Oh. Ay dili man pud ko hinuon ingon ana no. Hmm. Dili, no, I'm not like that. Anyway, well, nakoy kailan na. She used to be like Tama na. Uy. Ako friend na sa una yung ana siya niya. Murag na arang na siya ron. Ah, okay. Oh. Alam mo, ayaw nag-mature siya. Oo, mag-mature lagi ang tanang tao. Pag dako nila. Mao di ay ni na ginakuha na to ni ang kanang mga red flags sa mga kabatanunan karon. Kay diha gini rampant ang kini nga mga red flags pataka. Oh, kay kung nagadako naman gud mo, naga-mature na mo, ang inyo pong personality naga-mature pud yata jud na. Ay, dili yata naga-mature jud mo. Inyong personality naga-mature. Kung pathological liar mo tong 19 years old mo, pagka 30 something ninyo, kasi gamay na lang inyong ginalay. Pero dili ba naaman jud naga-mature? Naaman jud na. Oh, bitaw. Grabe pud kung wala. Luoy pod. Lain pud og wala nag-mature. Uy, paita pud ang nga tawo eh. Lain kaayo ay. Nga sa kinsa man ni ang kuan, friends who don't respect your personal space or time. Wala ko ingana nga friend. Wala man po ko ingon ana mo. Lack of respect for boundaries, wala ko ingana nga friend. Like ay kay tungod siguro millennial takring. 30s na ta. Ato mga friend na mananghid yun or makigplano yun before makikita, dili mangambush or dili kanang show up og kalit na kanang walay pananghid or something. Or dili manawag, oh no. Do we have internet? Reconnecting. Oh my God, we lost. Reconnection successful, it says. Are we still on? Hala, oy, nag-ulmi, nawala daw ang connection. But reconnection successful according to OBS. Ala na, nibalik na. Sa mukha Please tell me. Sa mukha ni mo eh. Wow. Okay. Unya sa kinsa ni si kuan who don't respect your personal space. Wala ko'y friend na yung anak. Pero wala sa at least boyfriend na ningon ingon ta nga red flag na siya. Oh. Kamo na mo ingani nga kaila kanang walay respeto sa oras. Oo. Or walay respeto sa boundaries. Kanang mukalit lang og sulpot, mukalit lang og walay basta gina-expose mo. Oo pod. Gina-expose mo sa laing tao. Unya gina-intervene gud niya ang imuhang personal life. Magbuot siya. Imo pati relationships nimo. Labaw na relationships. Oh, nana. Huy, speaking of I used to be like that. Nga naman. Kanang kuan kay ko kanang kung friend man gud ta, I used to think we're family. Oh. Like I can really intervene if the relationship you have with your partner is toxic. I'll intervene. I used to be like that in my younger years. Na FO ko. Ay, ikaw ang na FO. Ako og siya, barag kanaana jud mi. Okay, naglabot-labot ka. Okay, naglabot-labot ko. Feeling nako sobraan na pud ko. Pero actually, you were just looking out for them. Yes, I thought I was looking out, but I realized when I got older na dapat wala na lang ko nag-apil-apil. But it was really a toxic relationship. Maupod na naglabot-labot ka atong time kay toxic man. I cared, but my care was interpreted as intervening. And my mind says I'm not intervening. So mao to guys, friendship over na. Friendship over. Wala ka sad pud ana oy. Ay, di naman. Okay ra pod.
Sad man kay kanang ano man murag kumbaga nga long-term friends, Long-term friends. high school friends. High school friends. Wow! Isulti na lang pangalan, giingon na nimo tanan. Ay hala, gi-expose na nako ka. Exposed. Hala, I'm sorry. Okay, number 10, Number 10, jealousy. friends who are jealous of your successes or relationships. Wala mo ko'y friend na ing Wala ani. ko boyfriend na ingon ani. Pero nako mabasa sa Reddit kanang mga girl best friend nga mag-intervene sa ilahang bagong sa girlfriend sa ilahang boy best friend. Nako'y mabasa na sa Reddit pero wala ko'y kailan na ingon ana. Guys, ako itambag din sa inyo ha. Speaking of girl best friend, jealousy. Are not happy with your achievements. Nako'y tambag sa inyo ha. Don't label your friendships na lang. Bitaw, Do not label friendships like she's my best friend or she's my one of my best friends. My girl best friend or boy best friend. The three of us are best friends. Don't label your friendship. Friends mo, ana. Friends. Simple. Cause ang prinsipyo sa kumbana mo ni millennial man ta, most likely minyo na mo or na mo'y partner in life. Pero kung single mo, sorry ha, wala mo apil sa kuwang gingon. Kaluoy pod. Your best friend is your partner or your husband or your wife. Mo na ang prinsipyo niya. Dili do ka mo tawag nga best friend na kutay minyo na ka. Ikaw si lalaki, imong wife o na kay best friend nga babae. Inappropriate. Okay, unsa man di na imong asawa? Kutay lalaki ka niya na kay best friend na babae, that's inappropriate. For me. Kay unsa day na imong wife? Mo gani. Kuan ka ng parausan. Kanang whatever you do with your girl best friend, you can do with your wife. So ngano man nga naa pa kay girl best friend. And not only that, kung na kay best friend na lalaki ka niya, na kay best friend na lalaki, okay lang na siya pero ayaw siya tawagig best friend. Best? Ay, halo. Dali ba iko? Wala na siya nagtanaw. Pero kung mo-comment gani na ibig sabihin na igo, best. Don't label. Don't make labels sa friendships. Bitaw. Because automatically, I don't know, maybe we're wrong. Si Darling ug kay no? Kanang pataka na ni sila gyawit ba? Ngano man day kung nakoy best friend, nga na nagid ka insecure ang imong wife or ang husband para masuko kay nakoy best friend na other than my wife or partner or my husband or partner na ako'y best friend na matawag. Well, good for you. Good for you. Para lang to sa amo Sa ako specifically, don't call other people your best friend if you have a wife or a husband or a partner or a girlfriend or boyfriend. Okay. Pero applicable na siya sa atoang edad. Bitaw na. Sa atoang edad. Nakaingon na ako'y mabasa na sa Reddit daghan. Ako lang anecdote ani kay puro lang Reddit kay ako'y friends. Kamo kay friends, ikaw pilot. Wala ka lungit. Oh my God. Ani ni siya guys. Kanang gina-imagine ako ba habang nagaistorya si Darling ba kay ang ako ang mind, gina-imagine ako kay akong bana man good guys, friendly kay siya sa tanang tao. So gina-imagine ako na ba siya girl best friend? Wala siya label guys. Friends lang gyud na niyang tanan. Unya to the point na niingon ko siya nga, friend ka sa tanan, kung friend ka sa tanan, you're friend to no one. Charot. Dili friendly lang gyud siya guys, pero kanang hinuon wala man ko ingan nga problema sa iya kanang mga girl best friend, boy best friend, whatever. Hinuon wala man maingon na nga problema. Unya si kinsa man ni ay dili unya na wa pa ko nahuman kanang friends who are jealous of your successes pod. Kanang successes. Guys, gusto jud ko na mag-succeed si Darling guys sa kinabuhi kay para ma-afford na niya ang tanan akong gusto. Grabe pod. Wala, kung masucceed siya, happy jud kaayo ko guys. Niya ako.
Dapat mag-succeed pug ka kay papalit pug kong Oo, dapat ipasaksid ta ni ang podcast kay para kitang duha ang succeed. oh. Guys, nagahinay-hinay ba mig upgrade tanawa ra gud among kahimtang tulo na among laptop nagmigirintahan mo ka laptop. Nagahinay-hinay mig upgrade ba, relax lang mo. Mo gani ana ba kanang We're kung not sorry. We're trying to be better. wala ko'y kaila ani ba kanang jealous sa friends sa success sa others. Siguro gyud no, na ako'y na-realize lang kay tungod nagstoryahan ta ni na lang ko'y na-realize kanang choosy jud siguro kaayo kong Oh. friends. Kay once makakita ko og red flag, dili ko taas og pain tolerance kumbaga ba. Kung naay red flag ay lain man ni siya oy. Ya mo na 400 lang akong friends sa Facebook, guys. Hala guys, di na lang mo mangutana kung pila ako. Bakit pila man imong friends sa Facebook? Magpalakway ta. Oh, sige. Mas gamay kog friend sa Facebook. Ay, 400 pila man imo ha? 400. Guys! Ya kabalo ba ka kring makarelate ko sa imong giingon ba? Nga naman. Nga si Junip imong husband Oh. kay friends sa tanan. Na akong bana. Adi ay ba? Oh, what? Plus na yung friends sa Facebook. Parehas lang dyan. Mao gani mga kuan kay mga people person kay sila ba? Yes, mo ganin ko sa iya na okay, unsa man ang balak nimo for the future, mag-abroad o modawagan og kagawad? Madawat na siya politics Pili mo. pa rin ako. Doon kasi kaila mas kasi siya mo adtong. Skin ka to Costa Marina minasya kaila dito sa Costa Marina. Giyatay ning tawhanan ni oy. Na ako ingon kaganina nagstoryahan na ming naknak. Oh. Ko pang pag mudagan ko kag kanang kapitan mo daog siguro ka pang kanang kayo ganahan sa imuha. Feeling na ko. Oo, ani anak ko kung mahimo kang president, ya first lady ko, di ko nila makita na naka Louis Vuitton, Hermes, Rolex, dili ko nila makita na pero magsikog attend og concert, guys. Guys, tago lang iyang look. Sige ko attend og concert, tanon concert sa akong mga favorite artist. Sige ko attend hala oy. Mag-corrupt jud me, mo attend jud ko concert ana. Bahala ang ka. Real ala, may gani kay dili politiko, so wala ko'y chance na maka-corrupt. Hala ka no. Corrupt like pwede ko exploit sa akong power as first lady. Bitaw no. Oh, buy me a ticket please. No, I wanna attend that concert. Una ay mag-sponsor. Hala no. Oh, gamiton ang power ba? Power tripping. Ano man na siya. Bright ka. Bright man jud Ginagamit ni mo imong brain. ko ana, bright jud ko kayo. Oh, sige. Unya unsa man ni ang bayari sa ko kay wala ko'y sinsilyo, red flag daw ni guys. Oh, red flag na. Guys, Bayari sa ko kay wa ko'y sisilyo niya, dili bayaran mo na ang red flag. Ay, dili mo na red flag ang bayari sa ko kay wala ko'y sinsilyo, gibayran jud ka. Red flag di na why sinsilyo. Dili kung gibayran ka, dili na red flag. Oh, gigibayran Pero ka. habitual. Oh, pattern ba? Pattern, permanente. Oh, i-GCash lang nako, wala ni GCash. Ay, oh. Mo na ang problema diha. Kamo pila man ang pinakadako nga naingnan mo og bayari sa ko, i-GCash lang nako or bayaran ta kaunya kay wala ko sisilyo. Pila ang pinakadako nga naing ana iPhone 15? Dakuha na ay. Hala 16 na ba aron bagong gawas ang 16. Ah, 16 na di ay. Wala na ba kay interview hon tungod ano. Ako interview guys na kami guest guys na una gyud siya sa iPhone 16 guys interview. Hoy pag-andam na dira sa imong topic. Oh, nya. Kana ang dili mo bayad, kanang di mo bayad kana. Nya paning lipod dili. Dili ba ya siya kuan, dili ba siya kanang abi nimo small thing lang na. Kanang Tessa. Something smells. Keeper? What? Dari sa tulo ka laptop nga extension. Mas amot lang ha. How's the aircon diya sa taas? Is it what number is it? 26. Ah, okay. Nay nani mahog kalit bakulbaan man ko wala naman po siya. Nawala siya. Nawala Guys, siya. mailhan na guys. Uy, simba ko lang. Simba ko. Uy, simba ko lang. Okay. Sensitive kay kuan na kanang nagoy mo amoy og aso or amoy og kuan. Sunog. Mahadlok taan. Madlok ko ana kay na trauma na ko ana ha. Katuanan kayo i-share lang nako si mami sa una ba. Kato nagluto gud siya. Kadlawon.
Kay Kadlawon. okay mag-prepare o siguro og pang school sa bata, Oo. ana gud. Kay nangay siya tabang kay nasunog na siya, ana lang kay kadlawon man gud. Siguro na concern siya basig makamata ang mga tao, ana na siya tabang. Sir? Tabang. Si Jonah Blanc ano siya, tabang. Wala man lang niya wala man lang siya niya ba. Wala man lang, ala sorry mga silingan basig nakadungog to. Wala dili ano lang to, reenactment, mga silingan, Reenactment reenactment. lang to, reenactment. False. Lang siya ni ana siya wala siya ni ana kring. Ana lang siya kay siguro ba di siya gusto makamatami, kay natawag pa mi ana siya tabang. Hala naman taysa naa di nag-amoy taysa check na kung silingan bi kay basig nag-welding na pud ni mo nang nanimaho dali lang. Guys, pila na mi ka oras nag-stream. Okay ra man tara. Sige lang nalingaw man gud may istorya gud. Iya pang gina-check kung asa ni ang nanimaho kay kulba pod oy. Naa pod bitoy baho. Nanimaho man. Hi mom, hello. Wala man, okay pa man mi diri ma'am. Hello. Okay pa man. Naa siya sa gawas. Naa siya sa gawas. Naa sa gawas ang amoy. Basig na nagsugnod guys. Mm. I don't know where it came from pero pag gawas nako amoy jud kayo so gikan sa gawas. Ay oo, that's Kung kinsa man very ang true. silingan namo sa Emily Homes na naminaw sa ay gingon ang subdivision. Kung kinsa man among silingan diri sa kaning nga subdivision ayo na mo pagkuan sugnod-sugnod diha kay makakulba, okay? Okay. Di ba bawal naman na? Bawal na sa Davao City. Nami City Ordinance diri nga bawal magsugnod og masking unsa. Oh, any basura, bisan pa Any og leaves basura, lang. any basura, any masking leaves lang, Oh, dried leaves. masking leaves lang. Oh. Bawal. Bawal na siya. Mm. Oh. Unya, bayari sa siya kay Y Sincilio, GCash na ra baron. Bayari sa ko kay GCash na ko unya. Nasuko lagi ni si Jonah Blanc. Ano siya? Okay. Mao gani, Jonah Blanc, we're okay. Thanks for your concern. Di ba siya concern? Nasuko na siya kay gi-expose to siya. Ay, sorry, Jonah Tamang- Blanc. Gi-expose ka. Na-expose, daghan og expose diri nga Oh. podcast, diri nga episode. Unya si kinsa man eh. Number 12. Ano siya? Isa ka red flag sa friendships. Masuko kung dili pa utangon or masuko singlon. Ay, lain ang ingon ana. Oo. Lain ang ingon ana. Mayo na lang nga kanang dili ko magpautang. Og mayo na lang pod para sa akong part, walay mangutang. Okay. Pero na may mo attempt kring. Naa. Naa pero matiming lang jud nga wa pud ko'y kwarta. So wala jud ko'y kapautang. Luoy pod. So ayaw mo kasuko kung dili mo pautangon. Kaya ayaw pod mo kasuko kung singlon. Oo. Wala ni katawa na po si Jonah Blanc. May bipolar man siya. Nasuko niya ni katawa. Unsa man jud Jonah Blanc? Okay, next. Wala during your lowest point in your life. At your lowest point in your life, wala siya. Naisip lang nako ba? Didn't check in on you. Naisip lang nako ba? Unsa man? Kay naa man ko'y friend kanang naglaylo ko sa iya ha kay nilaylo po siya sa kuha. Di ba nga naman ko I will match your energy. Unya kay depressed di siya ato nga time. Naa di siya problema ato nga time. And nobody checked in on her? Well, she has a very good support system. So okay siya. Okay na siya karon. I mean, I'm trying to make it up to her. You know who you are, girlies. Okay. Guys, gisugo ko sa akong bana. I-check daw na ko ang bata sa ubos. Wait lang. Ay, i-check sa niya ang bata sa ubos. Kay daghan og bata diri, guys. Unya, i-check daw niya sa ubos. Kuya wa uy. Kay sa live stream manugo. Pero okay naman na ingon ana. Gina-check pa ni Darling ang bata sa ubos. Kay daghan og bata diri, guys. Daghan mi og anak.
Unya, buhi pa ka diha, Jonah Blank. Asa naman to si Chester Blank? Yes, pot. What is it? Oh, napay isa ka bata diri, guys. Where's Tita? She's downstairs checking on Isabel. Why? You're on stream. Say hi to everybody. Say hi. Don't touch it. Don't touch it. Don't touch it. Pot, don't you want to take off your shirt? Pot, we can go home when we're done streaming, Pot. Are you bored? Na-bored na siya. Can I just go home though? Why are you bored? Go play with Keeper. Pagawas na kog balay, bawong kanal. Ala ka, ano naman eh. Bawong kanal na dito. Okay na si Isabel. Why problema? Naghimog project. Okay. So, nata sa number 13. Ay, 14. Tessa, okay na ka atong wala during your lowest or at your lowest? Naa pa kay kuan ato. Naa kay mga friends na ingon ana nga di friendship over nimo kay pero dili ako para sa ko dili man big deal kung wala during my lowest ikaw. Ako, dili big deal na. Kay dili ba ako mangayog tabang. Mao gani po na akong ginaisip. O dili ko nagapangayog tabang. Kanang kung lowest ko dili ninyo mailhan. Oh, Mao na akong personality no. secret ang lowest. Oh, wala dili ko mailhan nga lowest. Wala mo kabalo nga egg-sir na day me. Iingon ako pag na-overcome na namo. Ay, oh, Ang problem kanang katawan na nimo. makatawan na nako, iingon na nako pero kung down pa ko sa kong kinabuhi, dili ninyo mailhan yata. Magsige po ko share og meme. Wala joy may tabo sa kuha on the outside. So i-reflect na lang nato sa atong mga sarili guys na kung ato ang friend naglaylo, let's check in on them. Let's check in on our friend. What if dili galaylo jud para sa kuha? Bitaw no. Wala jud kuan, wala symptoms. Well, I don't know about you. Kay taod-taod bitaw ka na i-post. Gani, Pero dili unsa jud man ko mailhan ba kung may problema. Saan man na? Saan man na to na? Bala na mo. Bahala mo. Basta kay okay ra ni. Kay dili ako okay ra man sa ko di man pug kumuingon hala lowest na ko. You should be here. Ako Di man ko ingon wala ana. ko nagapost og lowest po nako. You should be here. Oh, dili man Dili man ko po ko gapangayog tabang god. So wala jud mo di mo may balaan. Oh, Oo. ito. Unsa na ang next? Yung gagamitin, number 14, red flag in friendships, yung gagamitin yung name mo para payagang gumala sa shota without even thinking the damage they do to your name. Ay, pangbata jud ni. Pambata man ni nga red flag. Pangbata ni. Kaya sa Reddit manguna ko nagikuha ang uban. Oo. Gibuhat na nako ni sa una, red flag ko. Ikaw ang red flag. Oh, okay. Kani adto. Okay, mo anak ko nga, adto ko dito sila akuan. Dito di ko dito sa ana. Ay. Ala na ano ta ni Jonah Blank? Ala, Jonah Blank. Oh my God, we exposed. Pambata man ni nga red flag. Kuan kanang nakita lang nako ang mga posts sa friends sa akong bana ba nga kanang uban ni ko dito sa balay mananghid kay para sugtan ko. Your credibility is top notch. Kay ikaw mo jud ang kuyugon para mananghid. Sundo ako sa balay para sugtan ko. Lahi po na. Kay ang pasabot man nimo ana kay dili ikaw ang kauban pero ang gipananghid kay ikaw ang kauban. Lahi po to. Lahi po di ay na. Sige. Di mo ta ka-relate ani kay wa mo ko nagayang anak karon ngano may anak man ko saban di kung Jonah Blank. Saban ko niya asa man ka magsundog bata ni mag-grocery di ay. Nonsense kayo. Mama na ka. Gani. Man jud ka. Okay naman para ni sa mga batan-on ayaw mo pag-ingana, okay? Kay maot na siya. Maka-damage mo og reputation sa iyong friends. Gani. Hala, red flag man ni natong duha ang Red flag. Number 15. Yung pagsasalita na parang sumisigaw. Hala, oy. Halaga. Dili man ko ing ana. Practice na to nga dili na ta masigit. Dili jud ko ing ana, guys. Dili jud ko ing ana.
Guys, kailangan man-gud demure, mindful, 'di ba, Mm. guys? Hala ni, so red flag din ning. Mao gani no. Di ko ganan ano nagasyogit po. Sakit kay sa dalunggan no, bitaw mo. Oo. Pero kay balo ko na anad na man-gud ko. Kay ingana man-gud ang ato ang gidak-an. Ang mga tao sa atong palibot, sa atong gidak-an, puro suko. Uh-huh. I understand that. I understand that. Modulated ko voice karon. This is my normal voice. Unya, This is how I speak. I'm not a shouter. I'm not a shouter. bitaw. Mm-mm. Pero to be fair guys, Mm. kining ang isa-isa ka red flag, kung isa ra ka red flag pod, ayaw pod i-friendship over, grabe naman pod. Pero kanang kung Kung combine, tanan. oh, a combination of 3 or more, lain naman pod kaayo na guys. Mm. Pero karon lang na ako na-realize red flag din ang magsigaw na magsalita. No. Moving on. Number 16. Enablers. Ay, lain na. Kanang Sa laban. mga narcissist o kabit na friend. Hala, kinsa man ang kabit-kabit friend. Oh, dapat dili mo mag-ana. Naagyud ba ko ingon na mabasa sa Reddit. Kanang kabalo di ay mo. Ay, sa World of the Married. Kakita ka na Korean na series. Oo. World of the Married. Oh. Siya lang dahil yung wala kabalo. Nga iyang bana o katapusan on. Nahumanan ako na nga Korean novela. Guys, dain kay na ingon na no, ikaw ray gibinuangan sa inyong mga friends tanan ka. Oh, siya lang gyud ang na blind side. Oh, alalain na. Ana. Enabler ba ko? Again, I'm very choosy. Choosy kay kog friends. So dili yata na may tabo sa kuha. Oh, never say never. Mo gani no. Oh. Wala ta kabalo basig natay mo abot na friend ning ana. So Pero wala man. jud kay nato siya kaya nato siya i-enable and i-tolerate. Ala no, naatay ingon ana. Dili lang ta mo ingon og never. Pero moabot kung moabot magaling na panahon, we'll see. Mo gani nang katong niingon ako sa imo nga kanang katong na friendship over me kay naga-intervene ko sa ilang relationship. So this I mean karang enabler di gyud na may tabo sa kuha because sa una gani nag-intervene ko kay dili na ako kaya i-enable. Ay, kay wala ka nag-enable. Kay dili na ako kaya i-enable. Mo to na-intervene ko. So usa man jud red flag man ang either way. Mao gani na combination gani no. Red flag either way kung mo tolerate ko or enable, red flag. Pero kung intervene ko, red flag po. Asa naman tamo lugar? Si co-pilot na naman ako yung friend. We can't win. Gani. Number 17, red flag, clingy. Dili man na red flag. Dili man na red flag. Kalong may po na sa clingy. Kisa man ang clingy nga friend, kay ato nang ipakling diri. Dili Kaya naman ang clingy nga friend, na siguro extreme. Ay, basig ka nang naay, lack of respect for boundaries na klaseng clingy. Mo ka na. Basin. Pero kung ako lang on the surface level, dili ko red flagan sa clingy. Okay naman na siya. Unya, yung pangkanto na ugali, nakakahiya kasama sa restaurant. Hala, uy, maulawan sila sa ato kuyugon. Guys, maugani mag-demure na tanong, mag-no-play. Ako kay, pangkanto na ugali ba ako sort of? How about you? I don't know about that. Uy, mapansin ko na ko si Chester Blanc. Maulaw siya ginabadlong taniya or si ma'am usahay ka ng pag mag-exaggerate mga expression sa public place. Ay, di ay wala gud ko kapansin. Puyo ba? Dili ba kini mo mapansin na? Dili na ko na mapansin. Ginabadlong taniya. Oh my God, Chester Saba na kita. Naman na. Ay, sa bagay, basig kamura ang saba, no? Kay maminaw rabi ako. Bahala na siya. Basta mo, padayon lang ko. Mo na siya ang ginaingon nga, bisag naay mga times sa dili ka ganahan sa behavior sa usa ka tao, pero kay dili nimo ikuan dayon friendship over dayon. Naa kay tolerance. Correct. Last and the most important one. Ay hala. Kani gyud ang outro na namo ni guys. Last na gyud ni siya. Usa man na dili maminaw sa advice. Dugay.
Nakamata ang Ay, mga usab, usab, nakatunog. usab, Sorry, usab, sorry, usab, usab. sorry. Oh, Unsa man na siya? Number kadali 19. lang, kadali lang. Unsa man? Unsa ba to? Mga Dili maminaw sa advice. Yes, nakatulog na ay nakamata mo no, katong mga natulog. Dili lagi ni pangtulog na podcast, guys. oh, Ano lagot to? ko ni. Paminaw mo. Kapoy kay tambag ba? Oh, Hindi maminaw. oh. Kapuyan ko ano. Di man mo maminaw po. Ay, sa bagay, namang giingunan ng tao. Most of the time no, may tabo ni ka ng sa mga toxic relationships. Oo. Kanang bulagin na uy ginakulata ka everyday na kay bruise and bleeding sa naong exaggerated lang na reenactment. Oh, reenactment. Bulagin na. No, I can't. I love him still. Ay ko, or. Lagi, uy, dapat ginabulagan na ako siya. Unya, after a few days, guys, nagbalik me. Kairita jud. Makairita jud kring. Grabe jud. Grabe. Basta, mo ganing niingon mig dili ni advice among podcast. Okay. Kamo nara sa Naro man sa inyo ha. Pero makairita gud no kanang genuine kay mong concern sa imong friend ba na gusto nimo mamaayo yang kinabuhi so bulagin na. Ana or ayaw nagpagkuan ana, ayaw na i-love. I-cut off ng ties ninyo. Don't contact. Pero mo gyapon mo contact. Maka-exhausted ba? Oh, bitaw. Dili ta ana. Ay, mao na to guys. Mao na jud to guys. Oh, Jonah Blanc is cooking dinner. Gutom na ba ya? Uy, Ako jud ang pinakagutom. Pwede na ay mag-take out na lang or magpa-grab. mag-grab na lang mi guys. Kaya naa pa may meeting guys. Gani, wala na mi time magluto. My Wala God. ko gikatawan ta ni Jonah Blanc. Salig ka kay nakaluto ka diha. Jonah Blanc, oh my God. Saan sig labas pasok sa balay na sad? What are you doing? Close it. Ay, pagdali keep kay nag-stream eh. Oh my God. Hala, uy. Sige. Guys, mao lang to ha. Sobra na gyud ta sa exactly 2 hours ta nag-stream. Exactly 2 hours at this time. So, thank you so much sa pagkuyog sa mo for 2 hours. Ala, uy. Wala ka, uy, salamat sa mga nakasuga ko. O gani na adyo nakasuga ko sa tong live stream ba no? Hala ay. Halina natin yung commenter. Si Moninay Blank. Uy, hello. Bet ang mic daw. Yes, thank you so much. Thank you. Courtesy of Darling's Kitchen. Yes, thank you so much Kitchen. Hello, Thank salamat you. kayo. Unya mo na to. Salamat kayo sa 2 hours nga pagkuyog sa amo. Hala ka, uy, luwi kayo atong mga listeners. Sige lang ma-edit down ni into 1 hour. Dili, uy, taka-raka, mabawas ani kay siguro mga 10 minutes lang. I don't know. Ano taas sa episode no? As in. So Iki-Miki, thank you so much for giving your suggestions of pet peeves and friendships. Mo to among na topic karon gi-change lang nako a little bit to red flags. So thank you so much and I will now say hala karon raman mi nakaabot ling. Ay hala mag-extend. Dili mag-out. You commenter ni siya Cream from Ikoy Blank. Thank you so Hello. much. Extend 3 hours ko. Kuya, uy. The next time na kuya. Next time na. Kay mga, wala daw mi pam ni hapon. Kuya pa na ko ron. Kay gutom na kay ko. Napami-meeting with our guest next week. Okay? Wala pag mag-streamin next week. Atangi, bantay lang mo. Di mo atang na. Kay na kayo sound effects sa vote in the poll? Hulo. Sige lang. Or mag-vote in the poll ko, be. Dali raman na i-add diri, i-add diri ko mo ato sa kini nga folder, sa kini nga folder, sa kini nga folder, sa kini nga folder. Unya, jingle. Unya, jingle. Kay kailangan man ko na mo og jingle sa among outro. Sige daw. Kita sa... Bruh. Kusugra, guys. Sige, Ano naman daw to ganina? Ikaw Gani. nag-usab-usab ka ba? Ang ano lang ba? Ang sound effects lang na volume ba? O sige daw. Ano sabihin? Ano sa tong poll? Ano ko poll? Okay, sige. O sige. Go. Vote in the poll!
Amazing lagi kayo, no? Yeah. Amazing kayo ba? Have you ever FO'd a friend kay naa sila'y red flag? FO'd, friendship over. Unya na. Friendship over. Unya nakadali lang. Lain na siya nga lain na siya nga soundboard. Kay dili nimo maklik ang sound twice in a row. Maunang mo balihin sa ako sa Picas sound. Anyway, I'm working out the kinks. Anyway, og ang pangutana. Unsa pa ang mga pet peeve or red flags ninyo sa friendships na wala na mo na hisgot? Pag-comment mo guys sa Spotify, YouTube, and Facebook. Unya na ako, wala ko outro. I-add sana ako atong outro guys. Mag-outro pa ko dari. Sige. Kaya gutom na ito ang host. Unta na mo order sa Grab na lang si Nathaniel Blanc na lang unta ang mo order no. Wala Mag-agi lechon manok na lang siguro kay kakaano na kay kuron ba. Na kay kanon naglungag na ba di ay Wala pa naglungag. Kahit Shit hinahapit. Hapit na ta mag-meeting ni Carol. Ang napatay. O sige. Katawan na to si Carol ron mo tay mga kaon. O sige. Unya. Hello, daghan nag-comment aning lang ikoy. Unsa daw? Ling. Karon na may kaabot ling. Yes, abangan nyo kami next time. October 26 man. Ang next natong stream jud is October 26, 7 p.m. Ay, oo. Sige, mag-outro na tayo. Go. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. O nya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mga latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast. Dili ni Advice. O basig na mo yung mga topic suggestions or questions just like what Iki Mickey did. Please reach out to us. Don't worry, submissions are anonymous. Dili mo mailhan to submit your stories to advertise or sponsor like Yayu. Thank you so much. Thank you. Go to diliniadvice.com. Again, that's diliniadvice.com. Thank you so much. Mauro to guys. And see you October 26, 7 p.m. Thank you so much Yayu sa imong donation sa amuang PayPal. Salamat kayo. Thank you so much. Bye-bye. Bye.